Paminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor King on air. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanang mga kaigsunan sa tanang mga tikpamanan din sa Shine FM 95.9 nagsato nga Facebook Live. Happy day and happy morning mga kaigsunan. Maguban-uban ang sab kita pulong sa Ginoo inyong madunggan og mabatian. Maghatod kaniyo sa kinabuhi nga walay katapusan kung ikaw mo tuo mudawat og magkinabuhi sumala sa gisulti sa balaan nga kasulatan. Ang langit moabli kanatong tanan. Okay mga kaigsunan, ang Diyos magapanalangin ka natong tanan ang enjoy and stay blessed mga kaigsunan. Kay diya nasab ang mga manindot og matahom nga pulong sa Ginoo, magbadlong ka natong magtudlo, magdisiplina. Dili lang kay malipay ka. Ang imong lawas malipay, pero mas nindot malipay ang imong kalag. Unsa man madisiplina ang imong lawas, ang imong kalag malipay. Mo kina pinakatahom nato nga giphatod kaninyo mga kaigsunan, mga pulong nga pagtudlo paggiya sa kinabuhi aron maandam kita sa pagbalik sa Ginoo. Kay ngano man walay kapuslanan ikaw nalipay na enjoy sa kalibutan, kalag nimo tua sa kalisdanan. Nguna makaigsunan ang sakit naman. Ang sakit kay pamalandungon nga diin lipay kay ta pero sa kalit mutiabaw ta. Mailang og nasakitan ka karon sa kalibutan, sa langit ikaw hayahay man. Okay mga kaigsunan, welcome diri sa itong programang Rise Up and Shine. Kuyog kita, uban kita, nini nga maong oras mga kaigsunan. Apan sa itong pagpadayon sa unahan, dili mahimo nga dili kita magampo. So kuyogi ko ninyo sa pagampo mga kaigsunan. Amahan mo nga langit nun, salamat ining oras ug takna sa kabuntagon, dalaygon ka sa walay katapusan. Lord, akong ginasalig, ginatugyan kanimo, tibok na akong kinabuhi, tibok na akong pagkatao, Lord. Nasamtang karon magahimo kami sa mga bulaton nga makalangit. Giyahi kami, Lord, among baba. Among kasing-kasing una-una pagbati, Lord, nga dili mo lampas, sumala sa imong gitugot lamang. Dalaygon ka sa walay kasapusan, tanang nagsunod na minaw, tanang na silang panimalay, mahimo sila gano'ng nga ligon ug ligdong na magtuman sa mga kabubuton. Lord, akong ginasalig kanimo, ining oras ug takna sa kabuntagon. Giyahi kami Ginoo, ikaw magaganoy sa katawhan sa pagkinabuhi nga balaan matarong putli sama kanimo. Lord, ayaw kami tuguti Ginoo nga magbuhat sa mga butang nga wala na nimo gikauyunan. Lord, akong giampo ang mga kaigsunan nga nakaroon silang panimalay, ang mga kaigsunan ng mga pastors, ang mga kaigsunan ng barangay captain, mga mayor, mga congressman, governor, vice governor, tanan Lord o mga presidente, tanan nga gadumala sa nasod, Father God, nga dunay kanila o kalipay o among ginaampo Lord nga imong gugma mag-abot ngadto kanila aron ang tanan makatigo na pagpasaylo, makatigo na magpaupos. Lord, akong ginasalig di kanimo kini nga nasod para kanimo. Og Lord, maabot ang oras ug takna, magapanglihok ka sa matag usa ug ang tanan Ginoo nga katawhan makadawat sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug mutuog mudawat sila di kanimo nga ikaw lamang ang Dios nga angayan sa pagsimba. Dalaygon ka sa walay katapusan, tanang gasunod og naminaw, makabaton og kaginawaan sa kinabuhi. Makabaton sila kalipay ini nga oras ug takna sa kabuntagon hangtod sa katapusan. Dalaygon ka sa walay katapusan, ikaw ang Dios nga among gisimba sa tanan nga panahon. Kining tanan akong giampo, inaagisim nga anak nga maos ng Kristo ng luwas, kitang tanan magaingon. Amen ag amen. Okay mga kaigsunan, nagkasalamat sa tanang kasunod og naminaw. Oras ug takna sa kabuntagon. Alas 8:40 na o kaniyong tanan, kindly share sa atong live mga kaigsuunan ha. Kindly share. Pakibutang sa mga GC ninyo ha, sa atong mga GC mga kaigsunan, palihog kog butang kay wala ko Facebook sa ako nga cellphone mga kaigsunan, di ko ka-share. Okay, palihog kog butang sa GC na to mga kaigsunan kinsa katong galantaw nya membro sa atong GC. Okay, so sa tanan nga gasunod og naminaw, ang Dios maayo kaayo. Ha?
Sa tanang kasunod namin na ang Diyos maayo kayo. Okay, so paki-share lang mga kaigsunan sa itong live o niya tugyod nga siguroon nga adlaw-adlaw nakashare ta sa pulong sa Ginoo. Okay, so mga kaigsunan ko nga nagsulod namin na welcome tanan nga nasa gawa sa nasod asa mamong dapita karon na ibuhaton ang Dios diha kaninyong tanan mga kaigsunan. Okay, so maayong buntag sa tanang kasunod og naminaw sa mga naglantaw kanato. May buntag usabdang Nanay Nining nga kanunay gyud nagsabay ini nga mao nga buluhaton gikan sa buntag hangtod sa gabi. Mo paway rag paminaw matulog mga kaigsunan. Munay pinakanindot nga sa di pa matulog pulong si Ginoo, inigmata pulong si Ginoo ay kuging nang imong kasing-kasing perting gubaa. Perti gyud nang pagkaayo sa mga kaigsunan. Ngano man, pag Ginoo gani na magpuyo sa imong kasing-kasing, nindot kayo. Pero giyawa gani magpuyoan, manila pa to magkalintik-lintik yung kinabuhi. Kung nagingon mga kaigsunan, dali kay kang saputon. Pagyawa gani na magpuyo sa imong kinabuhi, dali kay kang saputon. Pagyawa gani na magpuyo sa imong kinabuhi mga kaigsunan ko, dali kang maglagot, dali kang masina, dali kang mahiubos. Di ka kapugong sa imong kagalingon ano man, mo man kinayagyawa. Pero ang kinaya sa Dios, mapailoban. Okay muna mga kaisunindot kaining si Jesus nagpuyo sa pamilya. Mo'y hari sa pamilya kaya usahay mingon ng tao, kinig yung lalaki mo'y hari. Kaigsunan kung hari, kung lalaki mo'y hari, kung lalaki mo'y ulo, mo na. Okay ra kog ulo sana matawag man ginato dis kalibutan nga murag mao gid na ang lalaki mo'y padre di pamilya, mo'y nangulo mga kaigsunan pero mas nindot si Jesus mo'y nangulo ikaduha ra ta. Nga naman mga kaigsunan, pag kita mo'y ulo, usahay kita mo'y ako'y masunod, ako mo'y leader. Di na mao mga kaigsunan. Kaya ang tinuod nga leader mga kaigsunan, nakabalogon sa'y pinakamaayo. Nagpasabot mga leader ka, pag gusto ka sa imbuhaton, mo na pinakanindot mga kaigsunan. Ang pinaka-perfect nga leader si Jesus, kaya nga naman, kontrolado niya ang tanan. E kining tao mo'y ma-leader mga kaigsunan, daghang palpak. Tinood kining tao mo'y ma-leader ka naman, that is normal nga doon ay tao nga matawag na tong siya ng ulo, which is correct. Pero dapat dili na to ilhon nga siya gyud ang kamaw sa tanan. Yes, naay nangulo, pero dapat ilhon na to nga may naapay mas nangulo gayon. Which is si Jesus. Dapat atong tugutan nga kita nga mga pangulo or mga leaders kontrolado ta ni Jesus. So ang pinakagikwaan nato og kaalam og kahibalo diha ta mi hugot mga kaigsunan diha ni Jesus. Kaya kari sa pamilya, bana mo'y leader, asawa mo'y assistant, ang mga anak mo'y members. Problema mga kaigsunan. Kaya lalo na pag wala gyud matrain ang kinabuhi sa tao dahil sa pulong sa Ginoo, aperti yung pagkagahiya. Wala naghang pamilyang gubot. Gamay lang away, bulag dayon. Gamay lang nga bikil mga kaigsunan, bulag dayon, away din, dinapatay dayon. Perting gubutang pamilya ha. Muna nga kumutudlo kanyang tanan mga kaigsunan, sulting way tik-tik, way pugong-pugong. Kamong mga batanon ay gitaon mo pamanag bisyoso. Kaya murag yung mo ka-suicide na. Muna giingon. Klaro din pagka-istorya mga kaigsunan. Lisod gani kayo, mayroon ka nga, pastor, kani kay gwapo manggod, kini kay okay kayo. Ang hirap, pagka nabitang himo, Kristohanunon pa lang. Asay mas maayo kanang Kristohano na patay kay Jesus o kanang Kristohanonon pa dako pa nagtindid siya mabackslide kana gani Kristohanon dako pa mga nagtindid siya mabackslide samot na ng Kristohanonon pa. Muna mga kaigsunan, mas nindot gyud nga kamo mga babae, kamo mga lalaki, kita mga lalaki, kamo mga ulitaw, dapat inyuhang pangasawon kana yung patay na patay ni Jesus. Tinood ba naman kaigsunan kay daghan ba puto kanang bay wala man ginay bisyo, wala man ay kanang tabako, mama, kanang inom, wala man gina. Oy, posible po sa laing bahin igsoon magka-problema ang pamilya na mga bana nga perting butana. Butan kining mga bana. Grabe gyud kakugihan. Ang asawa man pod kay waldas man po kwarta. O tinood ba naman kaigsunan, napalitan ni darling, palitag bag, palitag ani, ala, pahumot, abisag unsa na lang. Uy, mura mo po kanig, di man tuog kahinginom, di man puno kahinabako, pero perti man puno kag bisyo ining ko, bisag wala na gikinahanglan sa pamilya, hala tuwag yun.
palita nig bag, o katupag yung mahalon, palita nig lipstick, mahalon, palita og mga jewelries ug uban pa. Makapudoy mapud ni nya bana perting kugi na pamaol ra taon mo ikuan panginabuhi. O muna mga kaigsunan, dili pod ingon nga kini kay babae nga kuan gwapa maanyag mauna ni siya, okay na ni siya. Dapat igsuon ko mga sawa pug ka kanang makauban o makasabot nimo sa pamilya. Dili gastador kanang kung mo gasto man natural man mo gasto pero sa sakto nga pamaagi nga sumala sa gikinahanglan. Kana mapagwapa natural man na pero dili po nang nalabian na hinuon. Bisag ka ng bag pwede ra matang magbag ug usalan diha nga pwede na pero naiuban nga grabe gyud ka kana bang grabe gyud igsuon ko ka gusto gyud mga high end, gusto gyud mga maayo gyud kayo angayan mga bisti nga bisag bag-o ra nakapalit og bago tuwa na pod. Naban dili makomportable makaigsunan so mga lalaki bantay-bantay sab mo. Kay basi bag na makasawa pod mo mga kaigsunan ko og grabe pod nga bag-o ra nakapalit og brand new nga sinina. Bag-o ra nakapalit ani, ganahan ko ni darling kining bakos, ganahan ko ni darling kini ingon ani hala niya piting mahala. Ha? Manang kada adlaw na i-rider nga sing anak sa inyo ha kay ma'am, sir, day order si day parcel. Pagkagwa to na po'y parcel. To na po'y parcel. Okay, kada adlaw na i-parcel. Napurdoy tani. Wala mga kaigsunan, wala to'y bisyo pero kining pagka kinaiyaw sab nga murag dili makomportable sa usa ka butang, dili ma-satisfied niining mga butanga, dili ma-satisfied og mga simple lang gusto gyud ingon ani. So posible sab na mga lalaki inyo sab nang i-check. No? Dili nimo ikasabot. Na dili mo kaon og walay sudan. Dili maligog walay shampoo, di maligog sa sabon. Ug uban pa nayon na makaigsunan nga paglantaw nga wala man gitay ikasabon. Gi balibag ni. Di na lang ko maligoy. Di ba na pa yung nana? Di ba? So na panahon maigsuon ko nga problema ba pud sa bana ning babae? Ano man, di maligog way shampoo, dili mo lakaw way lipstick, di mo lakaw way pamulbos, di mo lakaw og wala mariban, di mo lakaw og sa panadiha, aperte problema ha. Kato mo din na tinod bang kaigsuon kapila mo ka naka-experience. Inon wala na sa akong asawa pero daghang kong na sinati nga mga bana nagproblema silang asawa dili sa bisyo. Dili yun ana. Yan na pag-iuban igsoon ko, ano pagyod? Ato pa yung iklaro mga kaigsunan, kung dili ba kung imo nga maasawa kini bang igsuon ko kada bang ikaw ragay minamahal nga ikaw ragay yahang nasiyang puso sa iyang damdamin basi ba mga kaigsunan po pod og makasawa ta mga kaigsunan makasawa dai mo og dili makomportable usa lang ka bana usa lang ka lalaki o tinuod na mga kaigsunan kadaghang kinita mo uso na gurod ang chat dali kay ta maka-communicate bisag kinsa. So muna makaigsuon usap po na nga i-check. Munang alam ka mo mga ulitaw mga dalaga iluhod taon ni sigyo ayaw taon yung tan-awan ng physical appearance. Usa mo magminyo kini kay gwapa nindot og lawas. Mao gini lawas o perti pa kanindot kini kay gwapo ambungan kayo. Ayaw ito na niyo nagbasig igsuon ko. Kay basi bag mo nay maghatag nimo problema sa umabot nga panahon. Mao nay pinakasekreto itudlo Pastor Kim. Pagluhod nga tos Ginoo pag-ampos Ginoo Lord kinsa man ang babae o lalaki nga imong ihatag kanako nga mahimo na kong kauban sa pagsimba, kauban sa bulaton og ikasabot diha sa panimalay. Di ba? Daling makasinabot. Kay mo naging wala toy bisyo, wala toy unsa pa na diha. Perti mapud ka bisyo saha. Oh? Ya siaw mapud kay di man makomportable og usa ka lalaki us ka bana. Mangita man puglain. O di ba naingon ana mga kaigsunan. So kinahanglan nga mag-ampo kas Ginoo kay wa makakabalo kinsa guna imong masawa, kinsa na imong mabana. So dapat mag-ampo ka mga kagtabang sa Ginoo. Kabalo mo, pag imo nang buhaton tagaan kag babae perpekto nga babae, perpekto nga lalaki nga ikasabot nimo diha sa imuhang sa inyohang kaminyoon. Nga mahimo mong malipayon nga duha. Problema kay na mga kaigsunan og kanadlaw na parcel. Ya katurang mga paanya, katurang mga bag, katurang mga unsa pa na diha mga manindot kay nga mga gamit, sapato, sandal, so on and so forth. Pantalon, hala sige, palit. Bisig na pagani ang bago, 1 month pagani nga nakapalit og brand new. Tuwa na pod. Nya ikaw taon pamagol ring panginabuhi, panakaglobe hudoy. Di ba? So muna mga kaigsunan iampo sabdan ninyo. So mga babae, mausab na nga dapat kamo sa pag-ampo sa mong lalaki nga
ipahaom gyud sa Ginoo nimo, ayaw paturagas, ayaw dito anang mga gwapo kayo. Balakag di man gwapo basta hinatag sa Ginoo. Balakag dili gwapa basta hinatag sa Ginoo. Ayaw unta ng imong unod kay usahay ning atong unod mohatod nato sa kalisdanan kapaitan. Unta ang gusto sa Ginoo kay perpekto na siya alang kanimo. O mo na mga kaigsunan, so mga babae ayaw sab mo o pili-pili sa gyud mo. Pangay sa gyud mo sa Ginoo Lord, pangay sa kag pinadayag sa Ginoo. Ang imong pangasawa, ang imong pamanhon, kanang lalaki pod nga mahadlokon sa Ginoo. Ya dili mo magproblema at mo simbahan, day ikaw ray simba dito day. Dapat kamong duha, day ikaw ray dito day. Nigpanganak day, kamo ray simba dito day kay kanang memory verse para man sa mga bata na. Wala ni ron. Oh, so dapat banag asawa magkuyog sa simbahan, mga anak kuyog sa simbahan. Ayaw ging day kamo ra dito mga inday kay kanang bersikulo para na sa mga bata. So mga kaigsoon, ayaw ninyo na buhata o dapat kamong mga babae inyong tanahon nga inyong mabana, walay bisyo, walay sugal, walay kahilayan, walay makita. Mayog record igsuon ko. Bisag dili siya kwartahan pero kugihan, okay ra na. Bisag dili siya professional basta kay ligdong nga pagkatao, madlokon sa Ginoo, okay na. Apan kung tagaan ka sa Ginoo professional, okay man sad kaayo gina. Pero ayaw nagbasihin nga professional siya buota na. Kay posible igsoon ko og dili na kontrolado sa Ginoo, nya wala kay nahuman ana kanse kagyot. Ha? Muna mga kaigsunan, ang pinakanindot kanang hinatag sa Ginoo kay perpekto na siya para sa imuha. Manangay mo pag kuno, ayaw mo pag hinaras mga kaigsunan diya sa pag-abot sa kaminyoon. Kalma ra gyud mo mga kaigsunan. Okay, maayong buntag sa tanan mo. Mangumusta sana tayo na itong mga kaigsunan kay hiningaw na tayo sa itong mga pinangga karon. Kumusta na nagway ni sila, be? Kuan sa ko, share sa ko mga kaigsunan. Kay dapat nga buhaton karon. Busy pag yun ta kayo mga kaigsunan, gamay ra noon. Okay, basa tag mga mensahe. So matatong ginagmay nga pag intro nga panambagon mga kaigsunan, be. Basa tag kinsa maning naa diri. Okay, maayong buntag diha ni Balaw ni ha. Ikorek ko wrong akong pagkabasa. Si Marie Balaw, Bulaw. Good morning Pastor, good morning og dinanay no Rose Flores. Good morning Pastor, God bless. Og ni Miss Jaylin, good morning Pastor Kim, og ilabi na sa tong sa Ginoo nga maoy gahatag kanato og kusog og salamat sa buhi nga Dios. Og yan na sab ni Pastora Nilia Estrada Abalye. May buntag kaninyong tanan na Pastor Jerome. Good morning. Happy day. Okay, another gikan sa akong pamilya, kung igsuon, akong pariente, kung kadugo ni TBB Imtidor. Good morning Pastor Kim, God bless. Okay, salamat kay te. Happy morning din mo. Magandang umaga sa iyo. Okay, good morning sabda ni Sister Genevieve Temporada. Good morning Pastor Kim. Request kog song ang pulong mo. Wala ka namin dito diri no. Okay, salamat kayo. Okay, so dalaygon kay ang Dios mga kaigsunan. Og another ika ni Tiaines Antipuesto. Good morning Tiaines, kumusta mo diya? Okay, good morning din Ate Ines Antipuesto ni Brother Arnel Antipuesto nga naa diha na imutang sa may barangay Pakuan. Lain nga minsay gikan ni Julie Mia Letrada. Good morning Pastor Kim. Salamat kaayo Pastor sa kanunay sa pagpahinomdom. Bless kayo ko nga nakapaminaw ko sa imo nga sa imong pulong. Thank you kaayo Pastor. Taga-asam na gwen ni. Si Julie Mia Letrada. Marag taga diri ra dagoy ni. Litrada marag mostly sa Tihil. Okay, salamat kay. Gikan sa tong ako sab nga igtagsa. Gikan ni Day Rosabilia Makasaol. Good morning, Pastor. Pastor Kim og sa tanan nga naminaw og naglantaw live. God bless. Ato ni pamilya Day Ros kini si Kuan, kini si BBM Tidor. Ato ni pamilya sa mga Makasaol's family. Pag-ila-ila mo diya kanang mga Makasaol diya. Daghang kay nga pamilya na to diya.
TBB kana ako kanang Rosabilia kanang last nag-comment. Ako itagsa na nako. Tuwa na ni Moyo sa Panay. Sa province of Panay man siguro na or nalimot Kapis. Nalimot ko basta matag ron. Okay, taga Bulay di ay tagalamat sa to mga kaigsoon taga Bulay. Hello sa mga taga Upper Bulay and Lower Bulay. Salamat kayo no sa tanang kasunod og naminaw. Ubay makasaol dito sa Kwan TBB sa kanila ni Dairos. Na dito ko mga igtagsa. Okay. So na dito sa Panay man siguro. Sa Panay to Dairos no, kito kong giadtuan. Nalimot naman ko ato. So salamat kay niyong tanan. Panay Kapis. Murag ang Kapis no, murag province na. Mo na siya mga kaigsoon. Province of province of Kapis. Okay, salamat kay sa tanang kasunod pamilya mga kapamilya na to diha og another na to nga mga kapamilya na adere sa Kwan. Hibaiyo. Sa akong nabalaan diri sa Hibaiyo daghang kay makasaol diri sa Hibaiyo. Halos gapon sisok na makasaol sa Hibaiyo. Barangay Hibaiyo sakop na sa siyudad Sigulngan. Last nga barangay going to San Carlos. Last nga barangay na diri sa Gihulngan City. Og nada makasaol pertin daghana labi na dito sa babaw og Jutay. Another is La Libertad kanang Malhuliaon halos daghang kay makasaol diha. Uni diha sa Malbual dahil sa Mindanao mara na ako mga nabalaan mga kaigsuonan. Og another usab nga nay mga makasaol tuwa dito og Mabinay. To pertin daghana. Salamat kaayo. So, good morning usab diyan ni Marco Rara Cabaron na nasa Riyadh tudong Arno. Thank you, God bless diyan nimo. Okay, salamat sa tanga buhi nga Dios. Padayon sa pag-alagad sa Ginoo nga matino na mato. Good morning Pastor Kim og sa pamilya nimo og sa mga listeners Pastor, God bless. Salamat tong RR na diha karon sa may Riyadh. Riyadh man siguro to. Basta kay Nadi. Salamat tong RR kay may duty siguro ron. So salamat kay Dalaygon kayong Dios sa atong kinabi. Kumusta mo? Another nga message. Good morning Pastor Kim. Salamat sa pulong sa Ginoo nga imong gipabati ron. O shout out ko sa akong pamilya nga naa sa Ili. Malang salamat sa pagbasa Pastor Kim watching from Cebu City. Asa man napita sa Ili imo ha Brad? Khalid Bardan. Kay sigo ka tug Ili nes Domingo adto na po og Ili adto kog mahayag. Okay, namatay gyatiman dito. No, nga mga kaigsuonan no, every twice a month tuwa ako sa Barangay Ili sa Mahayag no, tuwa ako dito ga palagi. Salamat kay TBB ha sa kuan at sa imuha nga pag-share sa atong live. Thank you kayo. Thank you TBB, God bless. Hopefully magkakita ta sa darating na panahon. Okay, so salamat kay sa ko mga pamilya. Kabalo mga kaisunan, ang closeness is not about same ka o family name. Ang closeness nasa puso yan. Di ba? Nasa puso yan. Wala pinaka-importante. So daghang kay ako nga mga giila nga mga anak. Asa pastor mga kaigsunan ay claim og ako gyud nga ginaila ako mga kaigsunan nga mga anak sama nindong RR. Ako ning giila tibok nilang pamilya. Sa asap as spiritual father mga kaigsunan na wala na magkinahanglan o taas kag edad as long as ang gigamit ka sa Ginoo. So aduna ko'y daghang mga anak ako nang giila as anak diha sa espirituhanon nga bahin o naaisip amahan mo alalay ko sa pag alalay diha kaninyo. Ako nang giila mga kaigsunan sa pag-alalay kani spiritually. I will guide you, God will guide us. So ako nang nanguligtas ab ko kaalam o kay balugikan sa Dios. Og ako kung gipaningkamutan nga dili ni akong kaalam, dili ni akong iniskwilahan, dili ning akong profession nga naabot kun dili kanang akong ikahatag kaninyo unsay gihatag sa Ginoo. That's perfect. Perfect na mga kaigsunan nga ikahatag sa nako diha ninyo kung ang giya nga gikan sa balang kasulatan. Muna ako mga kaigsunan ko inyong manotis mo disiplina gyud ko mo tudlo gyud ko pero mao ni ako sab magpatudlo magpadisiplina dili sab ko sirado sa koreksyon diha ninyo. Kay kung sa panahon ti man igsoon kung ari ka sa taong malamon, ang tao nga malamon mo dawat nagkoreksyon. Kay nagsugod ang kaalam nimo diha sa pagkabot o diha sa pagpaminaw, even bata lang, even walang kaalam-alam, pero gigamit na sa Ginoo to correct you. So makita sa Ginoo, you have a humble heart. Wala makaigsoon usa sa pinaka-importante, madinawaton kag pagtudlo paggiya. Munang sa kuha mga kaigsunan
Kung naay malain ako, naay mahibos, that is normal bisan sa inyo ha. Di magid tanan malipay nimo. Morning batiyay igsoon ko. Tan-awa imong kaugalingon basig nagkulang ta, basig nasipyat ko, basig nagsipyat ka. Unya kung naamang igsoon na pagiuban nga gahi gyud, well, pasayloa sila i-release ang pasaylo o pag kinabuhi nga matarong sumalas kabubuton sa Ginoo. Di ba? Normal na mga kaigsunan being a pastor. Oy, dili gud ka dinay adunay mang manaot, adunay mag-akusar ug uban pa nagkadaiya mga kaigsunan. Kay dili betanan na mamina mahimot sa wali. Ha? Dili tanan igsuon ko. Dili tanan gyud mahimot, that is normal. Alam ko na 'yan. Maraming magagalit sa iyo. Maraming sa una, wow, ang galing. Okay to ah. Abtag us kabulan, abtag 2 ka bulan ay naigo man ko adin ako ay. Ano mga kaigsunan ko. Pero sa akong kinabuhi man ko, Lord, mali ba ko? Mo accept sa ko, Lord. May mali ba ko na nagawa? Kinira akong prinsipyo. Kung mali man sa mata ng tao, pag tama sa Diyos, ipaglaban ko. Kung mali man sa tao, pwede na. Pero pag mali sa Diyos, di na pwede. Pero pag mali, kung ang tingin sa tao ay mali, pero sa Diyos tama, ipaglaban ko. Okay, daghang salamat sa tanang nga kasunod ang naman is enjoy and stay blessed na mga kaigsunan. So, ini nga kabuntagon, let's talk about the love of God. Okay? So, ang gugma sa Dios must be experienced, no? Must experience. People must experience the love of God because the love of God will lead into successful life and everlasting life, no? Muhatod kanato, mugiya kanato sa paglahutay sa tong kinabuhi mga kaigsunan ko o malampuson nga kinabuhi. The secret is the love of God, no? The love of God. So ang ato karon nga pinaka sentro makaigsunan, it's our topic, it's our let's talk about the love of God. Now, ang tanong, lahat bang ng tao ay naka-experience sa pagmamahal ng Diyos? Ha? Meron siguro magsasabi na, oo, naranasan ko yan. Oy. Do you know what will happen if you experience the love of God? Ano ba ang mangyari unsa may mahitabo kung unsa ka tawo maka-experience sa gugma sa Ginoo? Maybe ita happy. Happy. Pero ang pinakalalaw mga kaigsunan nato nga tun-an, ang pinakalalaw nga makita nato, who is truly experience the love of God. Kung sundan natin ang salita ng Diyos, no? Ang sinasabi niya, gisulti niya, for God so loved the world that He gave His one and only Son. Di ba? Whoever believes, or those whoever believes in Him, shall not perish or should not perish. Inaibi ni Ogwan ha? King James. Believe it. Dili mamatay, dili mawala, kisay mutuo, makabaton siya og kinabuhing walay katapusan. Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Only son, bigatin son. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Ikaw na, ako na. Og tungod niini iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanan. Take note of that. Ang tanan nga mutuo dili malaglag, dili mamatay, dili mawala. Hinoon makabaton sa kinabuhing dayon. Okay. Unang katuyuan sa pagpaabot sa gugma sa Dios diri sa atong kinabuhi, dili siya buot nga adunay ma-perish. Dili siya buot nga adunay mamatay.
akong ipasabot nga kamatayon is not physical death had, but spiritual death or everlasting death or no end. Okay? So dili mawala. Usa sa mga rason nga diin nagpakamatay si Jesus Christ to show His love aron kadili maimpierno. Klaro ng pagkaistorya. Now, wala pa man gyud ta malangit, wa pa pud na impierno kay buhi pa man, napa sa gitawag natog timbang-timbang sa ning kahimtanga. So mga kaigsunan, usa karon nga atong tanahon, ang Dios nagpakita. Okay, nag-show siya. Gihatag na iya bugtong anak, pagpakita nga siya nahigugma. Para yan sa lahat. Tandaan niyo to. Tandaan niyo ha, makinig kayo ng mabuti. Ang pagmamahal ng Diyos is para sa lahat ng tao. Di ba? Para sa lahat ng tao, walang pinipili kung sino ka man, anong lahi ka man, wala rin problema. Para sa iyo ang pagmamahal na ito. Pero alam niyo ba, hindi lahat ng tao ay nakatanggap ng kanyang pagmamahal. Bakit? Hindi lahat ng tao ay nanampalataya sa Kanya. Kung nanampalataya ka sa Diyos na totoo, ay ikaw ay nakatanggap. Halimbawa, merong magbibigay sa iyo ng isang bagay, magandang bagay. Paano mo masasabi na mapagbigay siya? Hindi ka naman nakatanggap. Di ba? Binigyan ka nga pero hindi mo tinanggap. So, igsoon, klaro kayo nga ang Diyos nagpaabot siyang gugma pero dilit na naka-experience siyang gugma. Kaya nga naman, the response, ang totoong nakatanggap ng pagmamahal ng Diyos ay talagang mararanasan natin or madama natin, makita natin, we will experience if the people experience or encounter the love of God, maramdaman natin, mafe-feel natin kung yung pagmamahal ng Diyos ay nasa Kanya na. Ay nasa Kanya na. Meron tayong makikita may malanghap tayo. Sabihin, ako ay nakatanggap ng pagmamahal ng Diyos. Bakit hindi mo ipinamahagi sa iba? Bakit takot ka? Bakit ang damot mo pa rin? Bakit ang dumi pa rin yun ng bunganga mo? Bakit ang pangit ng ginagawa mo? Di ba? Bakit hindi ka nagsisimba? Bakit pag may magalit, galit ka din? Bakit pag may umaaway sa'yo, awayin mo din? Di ba? Ikaw ba ay nakatanggap ng pagmamahal ng Diyos? Hindi. Knowledge mo lang, alam mo lang na may nagmamahal pero hindi mo talaga hindi talaga nakapasok si Jesus sa puso mo. Kasi ito yung sinasabi mong nanampalataya ka, piki yan. Piki yan. Ito ang totoo. Kung talagang nakatanggap ka ng pagmamahal ng Diyos, mababago ang ugali mo, ang buhay mo, ang pananalita mo. Lahat mababago. Bakit? Nakapasok si Jesus sa buhay mo. Natanggap mo yung pagmamahal niya. At alam mo ba, pag ang isang tao ay nakatanggap ng pag-ibig ng Diyos, nakadama ng pag-ibig ng Diyos, ay, ito ang mangyari. Maunay siya mahitabo igsoon. Dili na masok anon. Mapailubo na. Pagtanggap mo si Jesus, pagtanggap mo yung pagmamahal niya, tanggap mo rin si Jesus. Nasa puso mo na. Kasi, nanampalataya ka sa Kanya. So, ang ibig sabihin, pag natanggap mo si Jesus, nakapasok yung pagmamahal, mag-reflect yan sa buhay mo at makikita yan sa buhay mo na talagang may Diyos ka. Dating magalitin, kaniadto masukanon, saputon, dalo, hakog, kawatan. Pero karon iba talaga pag may Jesus to, iba talaga. Bakit?
Hindi siya ganyan dati. Ha? Palagi yang nakasimangot. Pero ngayon, wow! Ha? Puno-puno ng glory yung mukha niya. Nagliliwanag na. Ay, talaga. May Jesus na yan eh. So, usa ka importante igsoon nga sa atong kinabuhi. Pag may Jesus ka, dili na ka masuk-anon. Pag nakatanggap ka ng pagmamahal ng Diyos o pag ikaw ay na may gugma nga gikan sa Diyos, talagang magbabago yung buhay mo, yung pamilya mo. No? Kasi si Jesus nagdadala ng liwanag sa pamilya natin, sa buhay natin, sa buong pagkatao natin. Nagbibigay siya ng kaluwalhatian, saya. Kahit hindi ibig sabihin na may Jesus tayo, wala tayong problema. Hindi ibig sabihin na may Jesus tayo, nakatanggap tayo ng kanyang pagmamahal, hindi tayo mamamatay. Mangyari pa rin sa atin yan. Pero, iba na ang ating mga reaksyon. Diba, pag wala kang pera, walang bigas, walang ulam, walang pangbayad sa kuryente, ano pa man, sabihin mo lang, Lord, maraming salamat. Mababayaran ang lahat ng mga bills. Oo. Pero pag wala kang Jesus, hindi ka nagkatanggap, lintik na buhay na to. Ano bang nangyari to? Palagi akong nagsisimba, palagi akong pumunta, palagi akong nadarasal, nagbabasa pa ako ng Biblia. Batik, lintik ng buhay to. Oh, yan ang masabi mo. Pero pag may Jesus ka sa buhay mo, okay kayo. Alam nyo, hindi lahat na nagsisimba may Jesus sa buhay. Hindi lahat ng pumupunta sa simbahan nakatanggap ng pagmamahal ng Diyos. Maybe knowledge lang, alam lang niya, pero hindi talaga nakapasok. Ha? Di ba? Pwede naman na ikaw ay tumira sa isang bahay, pero pwede rin na tumira ka kahit hindi mo siya kadugo. Tama ba? Pwede na tumira ka sa isang bahay, pero pwede rin tumira ka sa isang bahay na hindi mo sila kadugo. Ha? Pero pag ikaw ay kadugo, anak ka, asawa ka, or pamangkin ka, so, titira ka talaga. Kasi bakit? Sa amin to eh. Kay mama to eh, kay papa to eh, sa anak ko to eh. Kaya, titira ako dito. So, pwede rin na nagsimba ta, niyato tagsimbahan, ginawa natin yung gusto ng Diyos, pero tandaan nyo to, pwede rin na hindi ka na anak. Hindi, tandaan nyo to, hindi lahat ng gumagawa ng kalooban ng Diyos ay anak ng Diyos. Kung titingnan natin ang kasulatan, sabi niya sa Bisaya, dili tanan nga magtawag ka nako Ginoo Ginoo makasulod sa kingharian sa langit. Kadto lamang yung sumusunod sa utos ng Ama. Tandaan niyo yan. Kadto lamang ning sunod sa gusto o sugo samahan. Alam nyo, hindi lahat ng pumunta sa simbahan ay mahal ang Diyos. Tandaan nyo to, hindi lahat ng pumupunta sa simbahan ay mahal ang Diyos. Yung iba, kultura na lang. Okay? Para matatawag na may simbahan tayo, pag mayroon tayong pangangailangan, may malapitan tayo, pag may didikit na bata, may baptisi, may kakasal, mayroon tayong malapitan na pastor, mayroon tayong malapitan para hindi tayo magka-problema. Pag namamatay tayo, mayroon tayong simbahan na mapuntahan. Di ba? Isa yan sa mga rason bakit ang tao ay sumasamba. Para may matawag sila na pastor. Para pag may magtanong, lalo na sa phase A, magtatanong, ma'am, ano bang relihiyon kayo? Ay ano? Oh, so meron. Ma'am, wala kami, wala may simbahan, ma'am. Wala, may anak. Kinaaman naman kagsunan. So, hain man day gihalad yung bata, wala gini mahalad, wala ni madidicate. Hay mo nagpakasal na problema ni pangitag kisay mo kasal. O di ba? So usa na sa problema, usa na sa issue kay ano man, diha magyud na ipakasal sa simbahan, diha gina ibautismohan. Okay na amay mga LCR igsoon nga mangita gig baptismal certificate before nila i-accept ang application sa marriage mga kaigsunan o sa ka-issuehan og
license. Kinahanglan gyud nga muhatag ka og baptismal certificate. Unya di ba na pwede ng baptismal ug asa nimo kuhaon adto man sa simbahan? No? So dili tanan nga nag-alagad sa Ginoo igsoon ang rason mahal niya si Jesus. Aduna lay pipila nga compliance lang for the sake nga naa siya matawag nga pastor, for the sake nga naa siya matawag nga simbahan, diha sa namimoro, diha sa nasakop, o kung sa'y panginhanglanon, na. Diba? O halimbawa, nakapalit og sakyanan, so naatay matawag nga mo blessing, makapatukod og balay na mo blessing, makapalit og yuta na mo blessing. So yun ana lang ison, pero actually, yung pamumuhay taliwas sa kautusan ng Diyos. No? Layo ra kaayo ba? So dinhi, ayaw niyo kuna-una ang anay simba ka tungod lang kay para na kay pastor, na kay leader. Ito ang ituturo ko sa inyo. Una, dapat na-experience nimo ang gugma sa Dios. Ha? Na-experience nimo ang gugma sa Dios. Next, kay na-experience man nimo ang gugma sa Dios, dapat higugmaon usab nimo ang gugma sa Dios. Higugmaon usab nimo ang Dios. Sama sa tong itunan last time. Higugmaon usab nimo ang Dios. Pag higugmaon nimo ang Dios, igsoon ko, grabe. Halos wala na kay reklamo si mong kinabuhi kay mingon na ka, my grace is sufficient for me. The grace of God, the love of God is sufficient for me. Ang iyang pagmahal, ang iyang paghigugma, ang iyang pagpakaon, pagpainom, insakto na alang ka na ka. So wala na tayo reklamo makaigsunan sa nakadaiya nga sitwasyon sa kinabuhi sa tao. Nga naman, makasabot ka. Nga bisag unsay mudangat, unsay kahimtang maabot kani mo igsoon, magpasalamat ka. Mayong kasalamat Ginoo. Salamat Ginoo. Salamat sa kabuntagon, salamat sa kaayuhan sa sakit, balatian, problema, kalisdanan, giayo mo na, gitangtang mo na sa akong kinabuhi. Kabalo mo pang ang usa ka tawo nakadawat sa gugma sa Dios, aduna siya ay peace of mind. Take note of this. Gitawag na siya mga kaigsonon of positive thinker. Lahat na nasa isip niya, nasa puso niya ay halos lahat positibo. Kung meron man mga negatibo na nakapasok sa puso natin, hindi yan magtatagal, mawawala rin yan. Kasi ang nakatira sa ating isipan, sa ating puso, sa ating katawan, sa ating buong pagkatao ay ang pag-ibig ng Diyos. Pag ang isang tao ay meron ng pag-ibig sa Diyos, nakatanggap ng pag-ibig ng Diyos, mapagmahal siya. Mapagmahal. Ang usa ka tawo nga nakadawat sa gugma sa Dios, dili na sa puton. Tama ba? Ang tinuod nga nakadawat sa gugma sa Dios, nakadawat sa Dios, dili na sa puton. Alangan man, mangaway din ng Dios. Ang nakadawat sa gugma sa Dios, dili dalo. Ay, dalo din ang Dios. May ngutang na Dios na pwede dalo Ang nakadawat sa gugma sa Ginoo, dili tabian sa mga tabi, mga minorities. Napagilain atong klaron, ang nakadawat sa Dios tabian na. Ang nakadawat sa gugma sa Dios tabian na sa iyang pulong. Dili na sa mga butang ining mga silingan lasikuan mo ni. Ang tinuod nga nakadawat sa tuntanawon ang Bible mga kaigsunan, igo bigay kayo ni, insakto kayo ni. Ang makadawat sa balang espiritu may sugong magwali sa mensahe. So pag nakadawat ka sa pulong sa Ginoo, nakadawat ka sa gugma sa Dios, di na ka mahadlok, musultis ka matuoran, basta tama lang. Ang tao nakadawat sa gugma sa Dios, makaigsunan, ka-experience sa gugma sa Dios, dili na magsultig baka. Dili na butbuton. Ang nakadawat sa gugma sa Dios, mga kaigsunan, di na mamalikas. Ang nakadawat sa gugma sa Dios, may gugmao na sa mga tao nga wala mahigugma kaniya. Wow! Pagkanindot mga kaigsunan, so tingnan mo yung buhay mo, tingnan mo yung ugali mo, kung ano na ngayon. May Diyos ka ba or si Satanas ang nasa puso mo? Ang taong nakatanggap ng pag-ibig ng Diyos o pagmamahal ng Diyos,
Ano? Sa laman, sa isunod. Dili na tapulan. Oo. Ang tinuod nga nakadawat sa Dios, ang tinuod nga nakadawat sa gugma sa Dios. Dili tapulan mo basag Biblia. Dili tapulan magampo. Ha? Basig petitan tapulan na mga kaigsunan. Sunod ang tinuod nga nakadawat sa gugma sa Dios, dili reklamador. Hatag na pod. Sige naman taning hatag, hapon hatag. Malibog ta mga kaigsunan ba? Pwede reklamong siging hatag. Nya wala mareklamong siging dawat. Kada ganing siging hatag, nagpasabot ka siging dawat. Pero ning istoryang tinuod man yun daghang mga batanon, lalaki babae, kini mga batanon may pirming maasayna na ni trabaho kini mga dulo dalaga na, mga dalaga. Kinsay bata-bata, mao mo ginadayo madali. Usa. Nagpagulpa ka daghanang hugasan ani oy. Sige lang tag panghugas. Oy mga batanon, huna-hunaan yun ha. Magpasalamat mo nga daghang hugasan kay nagpasabot nga daghang makaon. Magpasalamat mo nga siging gahugas kay siging kakaon. Biyasa man kuno mog sige hugas na way kang kaon. Di ba? Kay siging hugas siging kaon. Kamo sige mong gareklamo nga sigig panghugas, wa gani magreklamo na inyong ginikanan nga sigig pangitag unsa isulod na ng pinggan. Muni pitib kadaghan ang mga reklamador nga mga batanon. Usahay pod kini mga ulang-ulang na. Sige man ta magpanghugas ani. Salamat ang sigig panghugas oy kay siging hukad. Bekin sa man kuno alangan na hugasan mo ng pinggan nga wala gamita. Pag siging gigamit ng pinggan, siging kaon. Pag siging kaon daghang pagkaon. Mo nay panalangin si Ginoo, kining tawo perti reklamo. Mo nay giingon sige gahapon simba, karon simba. Uy igsuon ko, kahayahay man ang sigig simba. Malita karon. Galang-galang kag walay simba, o di ka matay. Bulaan ka sigig simba. Kay ngano sikang itagag kinabuhi. Kay ang tawo nga patay na, di na mo simba. Ha? Sige tang hatag, alangan, sige hatag, sige mapong dawat. Ha? Kining tao grabe kalik ramador, nabinlan sa mga Israelita, mga kaigsunan. Perti reklamo. Dito sa Ehipto kaniadto, sige reklamo kay sige gibunalan, sige gitorture, sige pasakitan, grabe ang trabaho. Nya karon gitabangan sa Ginoo nga makagawas dito sa Ehipto, pakuyog silang Moises, sige hapong reklamo kay walay kaon. Nalibog malaman ning tao, ang Ginoo mga kaigsunan, may gani kay Ginoo malamon. Pag siging ulan ka, sige reklamo, kanalugas dalan, siging ulan. Pag sige na pong init, pagkainit na po. Ha? Manigsoon, sultan tamos tinood. Dawatan lang yung kamatura, manigingon. Libog ta, pati libugan na ito mga kaigsunan, kaniad to ba? Ani ha? Reality na ni. Kani kang sulti, reality magitanan. Sa una, pag-abot sa election mga kaigsunan, way ayo tong kuana, way ayo gito, way ayo. Sige, panaway ini mga leader mga kaigsunan, way ayo to, way ayo. Ya. Karon nahitabo. Kini mo maayo, di butar. Pag-abot na mo, kinabot na mo way ayo. Oh? Mga kaigsunan, huwag mo na yan itong kinaya na puro kita way ayo. Di ba kabantay mo? Ay kung ina. Nga sa nahitabo karon sa to ang komunidad. Ay kung ina wa ka kaapil nagbutar. Nya reklamo ka. Na may nga napakasunod, kini mo'y maayo. Igsoon ko, ayan na gyud mo anang istorang kini mo'y maayo. Bisag unsa pa na kamayo igsoon. Anay isulti. Kanang patay na patay sa Ginoo. So ayaw naman ang istoryang dapig-dapig, daig-daig, daot-daot. Ayaw na. Undangan na igsoon. Sulti ko yung stinod. Undangan na kay mahulog na way kapuslanan. Di ba maabot as punto na magmahay. Kani kay bright, kini kay kamao, kini kay experiential. No, ay nagtagda, ay nagtagda. Even unsa pay na human, even unsa pay profession, unsa pa nakaswito sa pamaagi mga kaigsunan. Bisa graduate pa ng political science mga kaigsunan. Dili basihan ayos na ang atong kalibutan kay ngano kinsa man nga tao nga wala nang alagad si Ginoo nga makabatok sa pamaagi ni Satanas. Ang tao lang nga may Dios kayang makibatok sa trabaho ni Satanas. Ha? Una mga kaigsunan, ay magdaig-daig. Tanawa di mahay. Ya pag-abot-abot kini kay murag maayo ni. Kay murara pa mambod. Pag-abot-abot sa punto mahay na pod. Ayaw lang gyud mo anang tuboy-tuboy igsuon kanang daot-daot, kanang daig-daig. Bantay mo? Ani mo na ako kakulban mga kaigsunan ko. Sa mga na-encounter ako kaniadto, grabe makadaig silang Pastor Kim ay. Grabe ni Pastor Kim, grabe gyud. Grabe makadaig. Pero kabalo mo, nas ko una
Karon, daig-daig pa mo, nya mabot pila ka tuig, dahil dauto na po ko ninyo kay tinuod manggod. Ang mga tao nga nagdaig na ko kaniadto, perting maka-appreciate, mura kog artista, makitaan gani ko igsuon ko, halos ko kuguson. Grabe gid ali pastor. Dili pastor. Grabe gid. Pastor, ikaw giwali, pastor, ikaw grabe gid pastor Kim. Halos kada hunong sa istorya, pastor Kim, kada intro sa istorya, pastor Kim. Engko maabot ang panahon, baliktad gining tanan. Di nangyari. Munang ako musulti ninyo, pag naamoy tao gani nga na naganahan, ayaw mo pagwig pulong nga kanagyong pastora, okay kayo, kanagyon. Kay basig mabaliktad ang tanan. Ingna lang, salamat sa Ginoo sa kinabuhi niya, Ginoo. Ana lang. Ay namo nang daigdaig og pastor. Ay namo nang daigdaig og tao kay ngano, basig ka nang imong gidaig unya. Imo na po nang daoton unya, di maulawan ka. May nang klarohanay ta mga kaigsunan. Muingon ra ko, dalaygon ng Dios sa kinabuhi sa mga pastor, sa mga ibanghilista, propeta, nga gigamit sila. Ug unsa may nasa likod sa ilaha, wala na ko'y labot, ana. Ana lang. Hindi ba? I do appreciated sa mga pastors which is gigamit si Ginoo, nagpagamit si Ginoo. No comment. No other comment na lang. Kaya nga no, grabing makadahig, kanigid si Kuan. Grabe gid sa unang kaigsunan ko. Og dili lagi ka kontrolado sa imong kaugalingon. Murag yung kapag mo, murag kag mulapad na mong atay. Grabe yun. Naram ganing mga record, mga kaigsunan. Naragig mga record, naram na sa Facebook. Grabe yun, Pastor Kim. Grabe yun, Pastor Kim. Ako'y maminag sa makatawar ako ko. Pero wag yun, matats akong kasing-kasing ang daigdaigon ko. Kaya sa wala pa ko nagsugod ini ministry, gipahibalo na sa Diyos nako nga mauni. Daghang mga tao ang magdaig nimo, pero pipila lamang ka mga bulan og tuig. Adunay mga tao nga magdaot nimo, pero pipila lamang ka mga bulan og mga tuig, mobali ang tanan. Kay dinhi sa kalibutan, walay klaro ang tanan. Mo na makikasabot ako na, kabalo na ko daan. Mo na, kabalo ka. Ang ako nga kining gitawag og kadasig sa pagsunod sa Ginoo, dili nang gidaig ko, dili nang gidaot ko. Kabalo mo igsoon, kung dinhi pa lang atong makita, this is true. Aduna gyud mga ebidensya. Kaniadto daghang kayong manimba, daghang kayong mo apply, mag DJ ko pastor, mo kuyog ko pastor, mag full time ko pastor. Kay ngano man dasig pa man. Og mo na akong gisulti igsoon. Mabot ang panahon, mawala ra mo. Ngano man, kay inyong sukaranan sa inyong pag-alagad sa Ginoo ang makita sa inyong mata. Wala ang makita ninyo sa espirituhanon nga bain ang paghigugma sa Ginoo. Ay mo tanong, grabe, ug asa ko tuwa. Sana ka magkaigsoon, lakaw ko sa una, kuyugan kog mga 20 ka motor. Murag mga bodyguard nako ba. Kuyugan kog pertinagana 50 ka mo kuyog gid be. Hangtod ning labay ang mga katuigan, kuyog ko pastor. Muunong gyud ko ng pastor, mag full time gyud ko pastor. Pero tigil, unong gyud ko pero alam ko na yan, darating ang araw. Karon, naman nag-ingon, pag mangalagad ka sa Ginoo niya, kanimong kadasig, imong gikuha sa imong silingan, imong gikuha sa makita. Iba kalabanan sa simbahan nga daghang batanon, sa simbahan nga nakumpletong instrument, sa simbahan nga daghan, dugukon na siya. Nga naman, sadya. Kaya kay sulti nimo. Mualagad pa ba ka sa Ginoo nga matinud-anon? O ikaw na lang usa? Igsoon abot sa punto, dinhi ako na lang usa. Silang tanan na mahawa na for any reasons. Nakasakit po usahay ng pamalandongon, this is true, naghihapon. Tinuod gihapon. Para makarason igsoon, dauton ka. Ang ilaha nga nahitabo silang kinabuhi sa ilahang kaluya ipamahid sa uban. Pero igsoon, I will stand. Alam ko ang puso ko. Alam kong ginagawa ko. Muna igsoon, hangtod karon nagpabilin ko kay ngano. Ang akong kadasig, ang akong inspiration wala sa daghang tao, wala sa juteng tao, wala sa ilang kwarta, wala sa ilang kadasig, wala sa ilang paglaban, wala sa ilahang pagdasig nako, naa sa Ginoo. Kay mga lagad ka Ginoo, igsoon ko niya, musimba ka, kay simba po ko. Malagad po ko. Mo ba wala sa iyon ana, wala sa mga butang. That is why igsoon ko, lalaban akong mag-isa. Mo na mga kaigsunan. Hangtod karon nagpabilin ko diha ninyo.
kanatong tanan rin sa Facebook. Naamang ko'y kauban o wala, magpabayon ko pagsimba sa Ginoo. No? Tungod kay sa pagsugod nako sa ministry, ako rang usa. Ako ra. Pagsugod nako sa radio ministry, ako ra. Akong asawa, nakabalo na siya, humana. Ako ra'y nagsugod. Ug kabalo ko, darating ang araw, mag-iisa na lang ako. Ug niabot. Ug kana nga gisulti na ko igsoon, that was 2017. Grabe atong mga tuiga, mga kaigsoon, kahinomdom ka. Pastor, asa man karon? Asa ng Bible study? Kuyog may, asa man ni? Wala ra ba koy inap nga kagasolina? Kami magasolina, pastor. Apilan pa ka na mo gasolina? Grabe ba? Pastor, asa man ni perting na siga? Pastor, unsa may kuno mo dia? Kini kung balay na ko mga kaigsunan, ari gud manghigda na sa ani sawana na, yuta na ba? Magbanig lang. Perting ginaghana. Perting naghana tao di kada adlaw. No? Nakaingon ko, kani inyong kadasig karon. Ako nas lang gisultian dana na. Kani inyong kadasig karon. Kung diha ninyo na gikuha sa Ginoo, dili mo mohunong pagsimba sa Ginoo. Mawala man mo dinhi, pero dili mo mawala sa presensya sa Ginoo. Ang uban, salamat sa Ginoo nagparay na pastor na uban. Ang uban nagparay pag-alagad sa Ginoo. Uban gyud, wala na gyud, ibalik na gyud sa kalibutan nga naman. Ang ilang inspiration, ang ilang pag-alagad wala magsukat sa saktong patukuranan. Wala magsukat sa bato. Nagsukat sa bonbon, dali kay napanas. Muna man kay sunod, grabe dia, grabe makadayeg kani adto. Oh? Grabe makapaminaw sa Shine FM kining lanog-lanog yun, lagupak yung gitrumpahan pa kay maminaw gid sa pulong sa Ginoo. Pero karon, awa na mga kaigsunan ko. May pagbabago ang lahat. Munang sa inyong kinabuhi, igsoon, maybe wala ninyo ma-experience ako na-experience, pero later on, once nga mo sunod ka sa Ginoo, sa unang tikang nimo sa tikang sa dalan sa Ginoo, sa una, posible ning mahitabo, daigon ka. Sa pagsugod po nimo daoton ka. Pero timani ayaw og patarog anang daot daig. Ayaw gyud tinguhaa nga daigo mo simba ka ning wali ka to alang sa pagdaig, alang sa pag-appreciate para tagaan kag love gift, tagaan kag kwarta ug sa ban pa daigon ka kining salay tawag aning butangan ka og kuan sa imong liog, si tawag gud ana ay. Basta mo na itarpulin ka o unsa man na ayaw ginagtugote nga mutandog na sa imong galamhan. Nga madasig ka kay gitarpulin ka, madasig ka giprint imong pangalan, madasig ka kay gi-welcome ka around og plus pakpak o guban pa ginabandilyo ka. No, kay basi ba igsuon kung asa ka dapita na dasig, basig diha po ka ibagsak. Halimbawa, kaniadto grabe pakadaghan ang mga listeners, daghang mga viewers, daghang nga mga makitaan ka sa dalan, pastor, makitaan ka sa dalan, pastor, ali hapit. Pero karon napay mo pansin mo? Wala. Reality na og alam ko na yan sa wala pa ko magsugod ani nga ministry kabalo na ko kay ngano. Gi-equip ko daan sa Ginoo. Gi-equip ko daan sa Ginoo nga posibilidad mo. Una, sikat na sikat ka. Magbantay ka nga di ka madala ana. Lord, perti na kong inamping Lord, di ko na madala. Sa panahon nga na mo daig, sa panahon nga na mo appreciate, wala ra na ko. Meron ako, thank you. Pero wala na ako gikuha nga dasi ko. Pag abot tapos sa pagdaot, naingon ko, thank you. Padayon ko sa ministry. Sa panahon nga perting daghana nanimba, wa ko matarog sa gidaghanon. Pag abot nga perting jutaya, wasab ko matarog sa gidjutayon. Nagpadayon ko. Sa panahon nga kining perting daghana ko offering, wasab ko matarog. Sa panahon nga 5 na lang ang offering, wasab ko matarog. Nga naman, nakabalo na kong daan nga moabot ning tanan ang gipangandoy sa Dios, ang magpadayon nga tama ang imong kinabuhi. Ang magpadayon ka nga tama mo na giyon klaruhong ginato igsoon sa pagsalaga nato sa Ginoo. Nga magpadayon ta nga tama. Magpadayon ta nga subay gis kabubuton, ayaw paglantaw ang gidaghanon og gidjutayon. Basta tama lang imong kinabuhi kay ngano, ang ako nga prinsipyo, wala ko na dili kini akong prinsipyo. Nagbarog ko, nagsubay ko sa prinsipyo sa Dios. Pag tama ipaglaban ko, pag mali, di ko pwede. Nga naman makaysa useless nga nagpadayon ka pag alagad sa Ginoo pero mali. Manang kini akong pagtudlo gikan pa rin sa 2017 sa pagsugod nako pag sa radio ministry akong gitudlo. Pag sinabing mali, mali. Ha? Di ko mo tolerate anang mali mga kaigsunan. Ang tama. So muna akong ginapaabot kaninyong tanan mga kaigsunan sa akong kinabuhi. Gikan datos 2017 until now, siguro mag 8 years na ta sa May. So like ko nagkwenta, mag 8 years na siguro no.
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Oh. So 8 years ta kunya sa May. 8 years ni nga ministry sa May makaison kaning radio ministry. No? 8 years na. Patuloy na lumalaban. Oh? Pagsugod na to na misa pertindo kadaghan mga tao. Pero kabalo ka. Wala lang maglantaw ang Dios og quality. Oh, wala lang siya maglantaw og wala lang siya maglantaw sa quantity, naglantaw siya sa quality. Timan ini. Quality first, quantity follows. Ano na? Quality first, quantity follows. Mo na mga kaisan, first of all, the quality. Unsao man daghang dasig pero jutay rang malangit. Kay ngano man ang malangit kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa man. So once you experience the love of God, handa kang mamatay para sa minamahal mo. Kung ako nakita makaigsunan I watch sa pipila ka mga story about war. So ako nakita na ko ilang heart. Grabe sila. No. Base sa ilang mga story na sila mga principles nga gibarugan. Pero iwan ko kung mga Kristiyano tulad natin, meron bang mga naabay mga prinsipyo nga ipaglaban, no? Ipakig-away nga mga prinsipyo. Usas ako na learn nila, no, nga nakain ko, Lord, sana meron din ang mga Kristiyano. Meron din to, meron din na principle na pinaglaban nila meron din sa amin. Ano? Handa silang mamatay una, handa silang mamatay para sa ating bayan. Grabe. Alam niyo ba? Alam nila na mamamatay sila. Alam nila na yung pupuntahan nila gera. Alam nila yung pupuntahan nila kamatayan. Posible silang makauwing buhay, posibleng hindi. Parang nasa 50-50 yung buhay nila. Pero walang umaayaw. Kung tanungin natin, saan ba ang mahalaga sa iyo? Buhay o pera? Di ba sweldo ramang gyapon na? Pwede ramang kang makasweldo nga dili ingon ana nga trabaho. Pero alam nyo ba? Alam ko na yung pinaglaban nila hindi yung sahod, yung dignity, yung prinsipyo nila. Usas ako mga nakita mga kaigsunan nga diin dapat unta naan sa mga Kristohanon pero kadaghanan sa mga Kristohanon mga talawan king dagko. Ako makita arita sa mga sundalo sa kalibutan. Dili sila mo atras matod pa sa mga pipila ka mga veterano na sa gera mga kaigsunan. Grabe. Ang ilang adtuan delikado. Na tag-unom lang sila kabuok, 20 sila kabuok, pero ilang kaaway na mo tag sa kagatos, tag 80, nga sila 5 lang kabuok. Pagkabalo nila nga mao na gidaghan, wa gid sila moingong mo atras. Wa gid mo atras. Grabe ang ilang kaisog, grabe ang ilang courage. Grabe gid igsoon ako nakita ang ilang courage. Bisag na sila armas, bisag na sila na, pero diri man na sa dughan kay bisag equip ka sa kompleto nga weapon sigsoon pag ang dughan na gani mo mulihok ana, di ba? Grabe, mi adto sila, mi abanti sila igsoon. Grabe ang ilang nga principle. Ug lain pa nga ako na learn nila igsoon nga dapat unta na sa Kristohanon dili mo atras. Usa ka istorya igsoon samtang diha sila sa encounter, kining samara na siya, kining iyang kamot naputol na ang kanibang mga tudlo, usa na lay nabilin kini na lang sa gitawag og finger ring. Amo ba itawag no finger ring, mao na lay gikablit niya igsuon para makapabuto, pero samara na siya. May pusil gyapon, wala sa una-una nila ang moatras. Wala sa una-una nila ang moatras. Unya kung naa may mga casualties igsuon, dili nila biyaan, kuhaon gyud bisag nasa unay gyud sa gitna ng sa bingit ng kamatayan, ipaglaban pa rin nila ang kanilang prinsipyo na hindi sila susuko
kahit anong mangyari. Di ba? Grabe na principle. Dapat, kung anong meron na principle yung mga sundalo, dapat meron din tayong principle na ganun. Bakit? Ha? Kung sa'yo termino, ana, tama ba, teacher ka na, ang duduwag, o sa'yo Bisaya, ana? No? Sometimes meron, ganun. Oh? Simple lang nga ulan, simple lang nga walay bugas, simple lang nga walay ikabilin, simple lang nga kuwan, di na ko musimba, di na ko muadto, kay mauni. Nakataya bang buhay mo dyan? Wala. Ha? Hindi naman nakataya, pero yung mga prinsipyo, grabe yung prinsipyo talaga nila. Oh? Kahanga-hanga yung prinsipyo nila. Ha? Merong masakit eh. Kakagraduate lang. Pagsakay sa sasakyan na pang-gera, natamaan ng malaking, ano ba yun, RPG, patay. Pero hindi sila uuwi na talunan. Pwedeng uuwi sila na patay. Pwedeng uuwi sila na buhay, pero nanalo. Grabing mga prinsipyo na kayong kung grabe ginoon. Ipaglaban nila ang bayan. Sa atin, pinaglaban ba natin ang ating pagmamahal sa Diyos? May prinsipyo ba tayo para sa Diyos? Ha? Mga kapatid, talaga bang totoo nakatanggap tayo ng pagmamahal ng Diyos? Talaga bang na-receive natin yung love ni Jesus? Ha? Sa konti lang problema, alam nyo, hindi to madali sa atin. Pero dapat ilagay na natin sa isip na kailangan natin to nga gawin para sa Diyos. Ano bang mga sakripisyong ginawa ni Jesus? Ipinapako siya sa cross. Sa kadahilanan para sa iyo. Ano bang rason ni Jesus Christ? Ano bang rason niya? Kaya siya namatay o bakit siya pumayag siya na ipako sa cross? Ano bang rason niya? Dahil sa pag-ibig mo. Ano bang rason ng mga sundalo bakit sila lumalaban? No? May rason sila na bakit lumalaban sila. Alam nyo? Para sa ating bayan. Ha? Kaya tayong mga pastor, dapat ipaglaban natin kung ano ang katotohanan. Huwag naman tayong, no? Nabang sala ba ni nga term ang kaigsunan ko yung mga term nga wala kay kanabang dili ta magtinalaw. Mabana no? Dili ta magtinalaw sa kanang pagsulti sa kamatuoran. Kay ngano ang kamatuoran maghatag og kagawasan, no? Mo na mga kaigsunan, ang kamatuoran maghatag og kagawasan. Paano yun maano mailalabas natin ang mga sangkatauhan? Paano natin sila malalabas sa kanilang kasalanan kung hindi natin ibubunyag, kung hindi natin sabihin na yung ginagawa nila ay mali pala yan? Pwede naman tayo, sige, magsisisi na kayo ng inyong mga kasalanan. Pwede naman, magsisisi na kayo. Paano nilalaman na yung ginagawa nila ay mali pala? Diba? Paano nila malalaman na yung ginagawa nila mali pala kung hindi mo i-itemize? Paano malalaman? Sige, magsisisi na kayo ng inyong kasalanan. Hunong na mo, pagkuan na mo, pag hinulsol na mo, repent today. Before it's too late. Unya mo sa kabalo kung sa may inulsulan. Kaya ang uban, maingon na bang, okay ra na mag-inom, okay ra na magmama, okay ra na magtabako, okay ra ning mamabay, na magani maingon nga, okay ra nang live-in, basta magsige ra kag-alagad si Ginoo, tanawa ra, okay ra ning adultery, basta magpalayla kag-alagad si Ginoo, malangit ra ka, at tanawa ra ng tudloan na. Asa man kuno kag sala nga, mahimong dili sala, ay kung igna, kining makasala ta igsoon kanang makapatay og tao or makaunsa man na diha. Inikaugma, dili na sala. Pwede din na. Di ang prinsipyo sa Bible, di na pwedeng mausab. That is why igsoon, mauna, nga sa atong kinabuhi, klaro kaayo nga
daghan tang butang nga dapat ipaglaban. Dili ta mahadlok igsuon kay ngano man. Kabalo mo, ang ilahang gisaligan, ang ilaha ra bayang armas. Oh. O mubuto pa nilang armas, isog pa na sila. Muaway pa, pero mahot na nagbala, mutago na lang na. Nga naman, usa mawa man sa mo, kay layo man ang kontra, di man namadahan og sinong bagay. So mutago siya. Muhapa siya. Mangita siya pabaagi, makaarmas siya. Pero sa tuwa, naatay dala og wala, natulog tag wala, kay naatay Ginoo, iyatang tabangan, pero ang importante, mutuo ta niya. No? Mulihok ta. Di ta mahadlok magsun, di ta mabalaka. The common problems is kining kawala doon. Dili man na sayon mga iso kawala doon natos nung kinabuhi. No, naka-experience og kawala doon, experience kog walay kwarta. Oh, bisan gani karon tinuod na. Namalihog ko gani mga kaigsunan, pa-print ko kay di ako magpa-print kay naguba mga tong printer, nalingaw ko. Nga namalihog ko atong isang pastor, palihog ko pa-print ining certificate o child dedication certificate kay gamiton kay naguba og printer. Kung sa initabo mga kaigsunan, di humana ko save sa flash drive, akong gitudlos niya din nagwa ko kwarta sa akong bag, wa magi kwarta isang bisag piso. 0 gyud, wa gyud bisag piso. Di sa initabo, ukay ko dito sa mga sudlanan, dito sa pitakas ng asawa, wa man gyud bisag piso. Nahitabo ko pastor, palihog na lamang ko, paulaman na lamang ko diya kay wa ginabilin. No? Abot ginang kawala doon. Pero di na pwede nga mo na imong hinungdan nga di na ka makahimo sa gusto sa Ginoo. Ma-discourage na ka kay kwarta mo no nga pag-alagad sa Ginoo. Imo nang balikaso ng Ginoo, just like sa netabo ni Job. Nga ang kanalang kaayuhan. So na kay kwarta, madasigon ka, malipayon ka. Og wala po kay kwarta, okay kayo. Og naay kwarta, daiga ang Ginoo, simbaha ang Ginoo. Dili kay mag-agad-agad at tagusay kahimtang mga kaigsunan. So yan ba ang totoo nakatanggap ng pagmamahal ng Diyos? Oh? Grabe mga kaigsunan, ako nakita, grabe yun. Determinado kaayo sila nga makig-away. Nayuban, bisag samara na, muaway pa yun. Muaway pa yun. Muna usa sa istorya igsoon ko, you live for nothing or you die for something. Hindi ito madali sa ating lahat mga kaibigan. At pagdating sa labanan, maraming ayaw. Tulad kay Gideon na tinanong niya, sino bang atras sa inyo? Sige, atras na kayo. May panahon pa. Aguban, atras na. Dinaan muna sa pagsubok. Tinisting muna kung talagang isama to sa laban. So, sa una pa lang, pagsabi niya, sige, sino bang gustong umatras? Sino gustong umayaw? Ayaw na magkipaglaban. Dahil grabe yung mga kalaban nila, grabing ang titibay, ang dadami pa. Kaya yung iba, patay ko yun, magsige. Tanaw niya sa kontra. Awa na, di na kita niya magsirbe. Murag alakansiyon tani. Atras na, atras. Sige, atras. Sunod, giagi pag-testing from 300, I think, 300,000, correct me if I'm wrong. So, kung 300,000 mo yata to, tapos, yabot og 33 ang nabilin. Tapos niagi pag yun og testing. Sige, painom to sa tubig. Testing, inom tubig. Katong may hapa gid sa tubig, pilde di magserve mo. Pero katong ning inom sa suba, sa tubig nga gikalos ang tubig ding usan inom, kini pasar ni. Nabilin I think mga 300. Ang panalo sa laban hindi yan sa dami. Hindi yan sa kompleto ka ng mga armas, kundi sa laban ng buhay, hindi marami kayo or kakunti kayo, ito yung pananalig mo sa Diyos ang magpapanalo sa iyo. Ang pananalig mo sa Diyos ay iyon ang dahilan na ikaw ay manalo sa laban. Mag-isa ka man na lumalaban, basta buo ang dibdib mo na nanampalataya sa Diyos, hindi ka natatakot, pati nakataya pang buhay mo, huwag kang matakot kasi kasama mo ang Diyos. Pangako niyan sa atin, di ba? Nangangako ang Diyos na hindi tayo niya iiwan. Kaya, kahit nasa bingit ka ng kamatayan, huwag kang susuko.
Huwag mong isantabi ang Diyos. Palagi mo siyang nangunguna sa iyo. No? Wala yung sa mga resulta mga kaigsunan sa pag-alagad na to sa Ginoo, kinibitang atong pagkadalo, kini atong pagkareklamador. Kaya daghang kay kung mga nagsugod pag-alagad sa Ginoo, di ra ko matag ika na pulo, dili ra ko. Mauni, perti nang reklamo, simba pati kapuya, pati dugay ang mahuman, moadto sa simbahan late. Kanang late nga maabot unya una paging mo pauli, perti nang reklamo. Yan na pa imong asayinan igsuon ko mo man imong asayinan, ikaw ari wali, ikaw tudlo, ikaw kanta, ikaw ani pagkadaghanang reklamo. No? Basi ba yun yung maabot ng panahon? Managingon, basig maabot ang panahon na ikaw na yung manghagad, pastor, ako'y wali, pastor, ako'y lead praise and worship, pastor, ako. Pero na kay gibate. Ha? Basig maabot ng panahon na igsoon ko. Ha? Una, sa tanang kasunod og naminaw, ayaw in town mo. Pagpaabot nga bisitaon mo og problema, kalisod. Ha? Usa pa ta. Mudot-dot si Ginoo. Usa pa ta mudot-dot si Ginoo. Kaya sa lahat na nakatanggap ng pagmamahal ng Diyos, kaya sa lahat na nakatanggap ng kanyang pag-ibig, merong kang madetect or mapansin na pagbabago sa ugali mo, sa buhay mo. Hindi ka na mahiyain. Yung dating mahiyain, kasi nakatanggap ng pagpamahal ng Diyos, hindi na mahiyain. Makapal na ang mukha. Pero sa tama. Ha? Kini bang may kapal o makapal? Balantayan kay paglito kay usay masipyat ani? Ha? Masipyat kini nakatawa ko igsuon, wala kay to niya maklaron sa alan to. Nga, di ba na mayon? Kain lang kayo. So tayo, kain lang kayo ng kain. Huwag kayong mahiya. Di ba? Kain lang ng kain, tama ba? Kain lang kayo, huwag kayong mahiya. Kay pagka-istorya igsoon, kay mamaor man god, kain lang kayo ng kain, mga walang hiya. Di ba lahi na Brad Florence no? Kasi Tagalog mga kaswito kay na. Og di lagi nato mayo kwan, masipya ta. Kain lang ng kain lang kayo, huwag mahiya. Di ba? Sa Bisaya pa, kaon lang mo diya, ayaw kaulaw. Pero masipyat ka pag istorya ana, kain lagi mo maayo, mga way ulaw. O di ba? Di ba? Nainana mag-igsoon mo na kini Tagalog usay, manang magtagalog ko para sa maningkamot ko, kabalo mo dili ko maayo gyud mo Tagalog ha. Maningkamot ra ko, mag-practice ko kay kung sao man pud balakag sa wayon tan itong Tagalog nga magkurambaw kay ngano dili ni para sa ko, dili ni na para sa ko, ngano magbisaya ko. Naamang ko yung mga kaigsunan na to nga naglantaw, naminaw, ng mga Tagalog. So, paano nila maintindihan yung sinasabi ko pag hindi ko tatagalogin? Naningkamot, mga ko mag-practice yung in English? Ha? Muna yung mga kaigsunan, bantay gida na ha, kaya kanay mga practice og Tagalog, magbantay gad. Kain lang ng kain. Huwag mahiya. So, okay. Pero kain lang kain. Walang mahiya. Grabe na. So, opo, Pastor Kim, kain lang ng kain at huwag nang mahiya. No? Pero ingon nga walang mahiya. Di ba? So, naging masipan mo na nga kuan kayo ining Tagalog makaisundili makaikuswito gud ana pero makauli ra man pag ginog mangutana ta. Kining Ilonggo pod, pwede na kong pre-practice mga kaigsunan, kinaman tayo viewer gud nga Ilonggo, ambot saon rin pag Ilonggo do kay patigyot kay ang Ilonggo magud dili magud siya common. Dili ba just like sa Tagalog or Bisaya, kanang kabantay mo ining uban nga mga Tagalog katigong Bisaya. Pero kining Ilonggo maglisod og sinibuano sa tuwa mga kaigsunan ko. Unya mo na nga naamang ko viewer nga kuan Ilonggo. So na makaadto po ko Bacolod. So kinahanglan makakulo katigo ko so dili ko musiro nga usa lang ka lengguwahe nga akong tun-an. So mo na mga kaigsunan nga maning kamot rin ko balaka magkurambaw niya to ang Tagalog dili kayo sa kuan pa marong grammar. Sige lamang. At least nagtry. Tandaan niyo kung hindi mo subukan hindi mo maranasan. Pag hindi mo yan mararanasan hindi ka matuto. So you must experience so that you will know. Okay? So you will know it.
what will happen, no? Diyan sa pagpa-practice diyan tayo matututo. So sa pagpa-practice natin, posibleng magkamali ka, posibleng tama o posibleng mali, no? Kaya kung hindi natin i-try, di ta kasulay, no? So muna makaigsunan, practice lang, no? Practice mo tag English kay basi og makaatubang tag mga foreigner, makauli-istorya ta, makashare ta sa Word of God, no? Kinaman po tayong mga viewer nga nasa gawa sigson ko, na po ko yung mga higala nga mga foreigner. So bisig gamay na lang taon kay at inibang inato ra nga in English. Kay kabalo mo bisang eskwela tayong igsoon, not all professional kanag yung fluent sila nga mo in English, no? Not dili na to masiguro nga tanan nga mga professional o naka-eskwela, mag-eskwela mayong mo in English. Di ba? Di ako na kita professional siya, di lang ko musultigon sa iyang nahuman, naka-istorya foreigner sa akong pulo paminaw, nakalulimbuad man gyud iyang in English pud gani, pero kan siya aning professional. May paning ginagmayra kay ma'am neto, yes sir, yes ma'am, ana ba na, ug di gani madala sa istorya, der over there, di ba naaw na, no? Grabe kining mga Bisaya, kitang mga taga Negros, pertig yung pagkagalinga. Nga naman, padtuon tag Amerika mag-in-English, padtuon ta og Bacolod or Negros Occidental mag-Ilonggo, perti masya, padtuog Manila mag-Tagalog. Di ba? Galing kayo. Padtuag mga Ilocano, padtuag mga Waray, perti gyud kamao ha. Kato di ako igso nakadto ko Warayan. Perti na kong ga Ilonggo ko kay mura magmamao ra gud og tunok. Tingala ko nga wa man kay insindi. Pag resulta nangutan ako, pero akong gitagalog. Resulta di man dili man lahi man ning Ilonggo kining sa to Waray. Ana. Kay mamao ra man gud og tuno. So muna magkaigsunan, pwede na kong paningkamot taon kay naman tayo patindog dito ng radio station sa Kawarayan. Sa to doon lang siguro tos mas bate. So lahi man na silang istoryahan po dito. Muna ang agwanta gitanik pangitag mga pamaagi. So muna igsoon ko, kung nagwali ka, nagsulti ka, nya dili masabta nila, mura ra ka wala gawali. So ay mo katingala mga kaigsoon ko na minaw karon sa radio set nga si Pastor Kim, magtagalog usahay, mag-in-English usahay, magbisaya usahay, kay dili man usa ka klase nga lengguwahe ang ato nga padunggon sa pulong sa Ginoo. Kay timan faith comes from hearing. So usaon paano sila magkaroon ng pananampalataya o pananalig sa Dios kung hindi nila maintindihan kung anong sinasabi ko? So dapat maintindihan na kahit konti lang, di ba? Kanang yes or no, okay naman na. Maintindihan nila kahit konti lang na mga salita ng Diyos, maintindihan nila na ito. They must hear the word of God so that they must have faith, strong faith in the Lord. Then salvation comes in their lives. After they hear, after they believe Jesus Christ. So, maliligtas sila, maluwas sila. Sa simple lang, hindi man nila maintindihan lahat kung ano sinasabi mo. Pero kung naintindihan nila na dapat silang makinig sa salita ng Diyos, dapat nilang itong paniniwalaan, tanggapin nila ang Diyos na nagpapangako sa cross para sa kanila na ma-experience nila or maintindihan nila, marinig nila na mahal pala sila ng Diyos, na meron palang pag-asa. Kung yung isang tao, halimbawa foreigner, may problema siya, may laking kabigatan sa kanyang buhay, at nakadinig siya sa isang Pilipino na nagsasabi na English version, God loves you so much, brother. You must listen the word of God today. You must accept Him as your personal Savior and you will be saved. Pag naintindihan niya yun, talaga, may pag-asa, talaga, may Diyos. And God loves you so much. Whatever problem you have right now, come to Jesus. Everything will pass away. May masabtan na sa yan in English nga wrong grammar usahay. Masabtan na legson ay kung ignan di makasabot na sila, makaintindi gyud na. Wow. Naapalay Jesus. Nagmahal pala. Minahal pala ako. Ang gagawin ko lang para maranasan ko yung pagmamahal niya, I must accept Him
tatanggapin ko siya, paniwalaan ko siya. And right after you accept Jesus, you must serve Him with all your heart. You must love Him with all your mind, with all your souls. Everything you have, give it to God. Even in your life, surrender to God. And God will bless you. Not only you, but your family. Oh, simple lang kayo ng in-English. Praktisan ba na? Makasabot na sila na. Makaintindi na sila na. Bisag ka na lang akong ipangayos kino Lord, ka na lang in-English Ginoo nga makasave. Bisag wala na ng uban. Oh, ka na lang in-English Ginoo nga makaluwas, ka nang mag-inform nila that God is always give a chance. That God is always give love, salvation. Ano lang nga, simple lang kayo ba? Tagalog nga, igo-igo or yun. Dili sa rason igsoon nga unsa ba na ang ako lang rason. Masabtan nila. No? Kaya natay mga viewer na sa Amerika igsoon, nasa Saudi, nasa akong pamilya dito nga kanang banas kong mga iyaan, puro ba na foreigner. No? Yeah, siya pod kay mga napoy bisyo. At least dili man ko kayo ka speak gyud og purely English, purely nga fluent kayo sama sa mga kasagaran. Kay wala kabalo ka normal even professional ka, basta wala di mo na ginagamit kada adlaw, di gyud na ikadinay makasulumpatid ginang agi. Di ba mo agree mo na? Makasulumpatid gyud ang agi. Pero ang ato lang gud kana makauli, kana lang katigo ka mangutana. Ma'am, sir, can I ask something? I lost my direction. Where is the... Ano ba? Makauli lang ka. Awa na. Mao ba di ay? Kana, makaabot na. Where is Makati? Where is Cubao? Where is going to airport? Yan na lang. Makauli lang ka sa ato. Okay na na. Di na to daghan ang pag-istorya. Saan ba papuntang airport? Papuntang pier? Papuntang saan? Para saan? Ano lang. Muna, makaisom na kung pag-ato na kong Manila sa una. Ano na lang. Muta na lang ta ba? Igsoon, dili man na sayop, nindot man na kayo, so walay sayop, ana. But mo ni, pinakanindot as a pastor, my focus is, I will let the people understand what God taught me about. Ako gipangayo si Ginoo nga, ang katawhan makasabot, ugon sa gitudlo sa Dios diri kanako. Ang iyang gitudlo nga mao, nahigugma siya sa tao. O gusto niya kana nga tao mamaluwas. Sa paagi nga maluwas kana nga mga tao, I have to tell them or him or her the truth. Kinahanglan nga maluwas ang babae, lalaki, silang tanan. Babae, lalaki, silang tanan maluwas. Kinahanglan ako isulti ang kamatuoran which is found in the Bible. Dili po ko magsultig soon og wala sa Biblia kay ngano violation na sa Dios. So dapat kong sabihin kung ano ang katotohanan. Ano ang dapat kong gawin para sa kanila, para sila ay maliligtas. Ang tangi ko namang hangarin dito, bakit ako dito nagpi-preach dito sa Facebook at sa radio? Kaligtasan ng bawat Pilipino, hindi yung pera niyo. 'Di ba nakita niyo sa ating screen, wala kayo makikita GCash account, bank account? Kasi hindi ako nanghihingi ng pera. Hindi ako nagpapasweldo sa inyo para mag-preach ako, dapat magsweldo kayo, magbigay kayo ng offering o ano pa man. No, wag. Wag nyo niyang gawin. Kasi ako ang pastor na hindi ako nagbibenta ng mga salita ng Diyos. Hindi ko binibenta. Hindi ako klaseng pastor na magpipreach tapos bayaran. Hindi ako nagpapabayad. Libre ang salita ng Diyos. Dahil natanggap ko ito na libre. Kaya ipamahagi ko sa inyong lahat na libre. Pero ito, maraming mga kaibigan ko or maraming nabiblessed, hindi ko sila hiningihan, pero kusa silang nagbibigay. Kusa silang nagbibigay. Nagtatalo pa nga kami. Bakit ka magbibigay sa akin? Hindi ako ang pastor mo. Hindi ako ang pastor mo. Hindi kita kilala. Nakilala mo lang ako sa radio. Bakit ka magbibigay? So wala ka namang rason na magbigay at hindi naman ako nanghihingi sa iyo. Nagtatalo kami ng mga 20 minutes.
Oh, totoo yan. Nagtatalo kami. Bakit mo ako bibigyan? Bakit? Ano bang rason mo? Dito ako napahinto. Napalunok na lang ako. Ito. Sabi niya, Pastor, ayaw mo man nagtanggapin dahil sa mga rason na hindi ka pwedeng bayaran, hindi ka nanghingi ng pera. Oh, yan ang sabi niya. I agree, Pastor, 100% na alam ko yung puso no. Na yung puso mo ay para lang sa kaligtasan sa bawat Pilipino, bawat tao. Hindi ka nanghingi ng pera. At alam ko naman na hindi mo ako hiningian ng pera. Pero ito ang sabihin ko, Pastor. Ito ang sabihin ko sa iyo. Tatanggihan mo ba pag ang Diyos ang magbigay? Wa na ko katingog. Natulala ako. Sabi ko, hindi. Kaya tanggapin mo ito. Oh, di tinanggap ko. Ayoko kasi na, binigyan kita ng pera? May love gift ako sa'yo? Bakit tinamaan mo ako? Bakit pinatamaan mo ako? Oh, yan ang problema. Bakit pinatamaan mo ako? Oh, yan ang problema. So sabi niya, sabihin mo kung anong sinasabi ng Diyos. Isaliwalat mo yung katotohanan. Hindi na ako, Pastor, makapag-witness, hindi na ako makapagbahagi ng salita ng Diyos dahil matanda na ako. Ito na lang. Makinig kayo ha. Ito na lang. Pastor, hindi ako marunong mag-preach, hindi ko alam yung paano ginagawa mo yung sasabi ng salita ng Diyos. Hindi ko alam kung paano. Kaya ito na lang. Dahil binayaan ako ng Diyos, kaya bigyan kita para to sa gawain ng Diyos. Matanda na ako. So ikaw na lang. At masaya na ako na bahagi ako ng kaligtasan ng bawat tao. Hindi. Ang ginawa ko, Lord, maraming salamat na may tao pala na ginagamit mo para i-maintain, i-support tong ministering ito. Kaya tinanggap ko sa kadahilanan na Diyos ang nagbigay. Hindi kusa niyang binigay. Hindi dahil ibinigay niya dahil ang hihingi ako. Kaya kayo, kung utusan kayo ng Diyos, kahit sino man na mga pastor, nagbabahagi ng salita na niya, kung utusan kayo, ito na ha, kung utusan kayo, anak, nakikita mo ba yon? Yon. Bigyan mo siya, utos ko. Huwag ka magreklamo, gawin mo. Kahit ako na pastor, mayroon din pangangailangan sa pamilya, dito sa ministry, ang laki ng bayarin buwan-buwan. Pero pag inutusan ako ng Diyos, anak, bigyan mo yung kapatid mo na pastor. Di binigyan ko? Lord, parang magtanong tayo na, meron din kaming pangangailangan dito. Ako ang may-ari, siyang may-ari, kaya siya ang bahala. Kung sino ang pagbigyan niya. Grabe mga kaigsunan, nakayong ko, wow, ingon ani di ay. Kahit walang-wala ako, pag gusto ng Diyos, nabigyan ko siya, ibigay ko kung meron ako, dahil utos niya. Ito ang tunay na nakadama ng pagmamahal ng Diyos. Huwag mong tingnan yung pangangailangan mo. Anong pangangailangan mo? Tingnan mo kung ano ang utos ng Diyos. Kaya ang utos ng Diyos, magbigay ka, di bigyan mo. Kahit wala ka, bigyan mo. Dahil sa pagbibigay mo, diyan ka makakaroon. Kaya nga, yung natira sa yung ibigay mo, Lord, wala nang iba, wala, ibigay mo. Ay, hindi pwede, Lord, kasi pag ibinigay ko to, wala na ako. Dapat, bigyan ako kasi wala na eh. Kaya nga, ibigay mo para bigyan kita. Kasi tinitingnan yan ni Lord yung puso mo kung mapagbigay ka ba. Kaya nga, yung si Elias at saka yung babae, pagkatapos nung kakainin nila yung harina at saka yung lana, yung langis, mamamatay na sila. Sa kadahilanan na minahal ang babae at babaeng balo, ano ba yon sa Tagalog ng balo, wala ng asawa, kaya sa lahat ng tao doon pa pinapunta si Elias. Sa babae na kining walang
Walang asawa. No? So, ano bang tawag nung wala ng asawa, patay na? Hindi yung widow. Basta, kabal, tabang na daw in English. So, doon pinapunta. No? Bakit? May rason yun. Kaya nga, tandaan niyo to mga kaibigan ha, bakit na panahon na wala ka, may nanghihingi pa sa'yo. Oh? May nanghihingi pa sa'yo. Ito. Dahil gusto ng Diyos na magkaroon ka. Kaya ibinigay ng babae yung langis, yung oil, yung harina sa propeta sa alagad ng Diyos. Gilutuan, di inakaon. Uy, anong nangyari? Dumami yung oil, dumami yung harina. Di ba? Kaya minsan, susubukin ng Diyos yung ating puso sa pagbibigay. Kaya huwag kayong matakot na magbigay, lalo na sa mga totoong alagad ng Diyos. Kasi, dodoblehin niya. No? I-triple, ilimaon pa na, ipulo pa na niya. Huwag lang kayong matakot na magbigay. At tandaan nyo to, pag ikaw ay nangako, halimbawa, pastor, pag dumami yung mga baka, mga baboy ko at ano pa man, mga mais ko, mga palay, bibigyan kita. Magbigay ako sa Lord. Karon, kay nalimtan man pag-ane, hay, maraming nangyari. Nagdamot sa Diyos. Nagdamot sa 1,000, nagdamot sa 1 sako, nagdamot sa Diyos, damot ng damot. Ano nangyari? Nahurot, way nabilin. Nagdamot sa usa ka buok, nawili sa usa ka buok, wala mawili sa tibuok. Hurot. Kaya wag niyong subukan na magdamot sa Lord. Nasubukan ko na yan eh. Kaya, wag naman kayo magsabi, mas maganda yung magbigay. Pero hindi naman tayo nagbibigay. Magbigay kayo sa mga pastor niyo, sa simbahan, yung nasa puso. Yan ang totoong nakatanggap sa pagmamahal ni Jesus. Magbibigay. Isa yan sa mga characters, isa yan sa mga ugali na nakatanggap ng pagmamahal ni Jesus ay mapagbigay, hindi madamot. Di ba? Dapat hindi madamot yung mga totoong Kristiyano. Kung ano man yung pinapangako, gagawin mo talaga. Gagawin mo talaga. Huwag ka ng saad ng saad, pangako ng pangako, hindi naman natutupad. Dapat tandaan nyo to. Lalo na pag mayroon kang sakit, Lord, pagalingin mo ako. Sasambahin kita. Pag niayo na, wala na. Oy, si awa po. Muna mga kaigsunan, klaro kayong pulong sa Ginoo. Pag tinuod ka, nakadawat sa gugma sa Diyos, masaya ka man, malungkot, ano man nangyari sa buhay mo, patuloy kang magsasamba sa Diyos. Kung ano yung pinapangako mo, kung mahal mo ang Diyos, tutuparin mo kahit wala ka. No? So muna mga kaigsunan, our promises must be into completion. Must be into completion. No? There are many times we made up promises to God, but nothing happened. Nothing happened. But let us make it sure what we promise to God, we will end up into completion. Dapat matupad Dapat matupad. Dapat tuparin natin kung ano yung pinapangako natin kay Jesus. Don't make any promises na hindi mo pala kayang tuparin. Muna mga kaigsunan, lahat ng mga nanonood, nakikinig ngayon sa himpilan ng Shine FM, ako po ay magpapaabot sa inyo ng magandang mga salita na mahal tayo ng Diyos. Huwag nyo yang kalimutan. God loves us so much. Kaya dapat din nating mahalin siya.
we must respond to the love of God. Paano ba natin? How can we prove that we really love God? In a simply words, we must obey Him. We must follow Him. We must do or we must keep His commandment to prove that we really love God. Obey Him. Ang dami niyang sinasabi. There are many commandments in the Bible, but I don't think so if we did. We follow. We obey. Like, read your Bible every day. Did you do that? Did you make 8? Or, if I have time, or you always saying, I'm tired, I'm sleepy, kulang lang mo yun, I'm dying. You're dying Christians. There are many dying Christians. Ano ba yung dying? Yung bang papunta na sa kabilang dako ng mundo? Dying. Yung ating pananampalataya, wala na. Dying nga yung pananampalataya nating. Dying faith. Parang mamamatay na. Basta, ano ba sa Tagalog yung dying? Problema yan. So, mga kaigsunan ko, tanang kasunod na minaw, ipaglaban natin yung mga sundalo. Grabe yung katatag, yung dibdib nila, yung puso nila, yung pananampalataya nila. Grabe yung disiplina nila. Kahit alam nila yung kalaban nila ay nasa 100, nasa 50, sila 5 lang, 6 lang, 7 lang, 10 lang, pero lumalaban. Ibinaon sa puso nila. Umuwi man tayo, na buhay o patay, dala natin ang panalo. Pero sa atin, minsan, pagpunta natin sa simbahan, umulan, malakas, bumalik na lang. That's a big problem. Kaya hindi kumpleto yung natanggap natin kay Jesus. Hindi kumpleto kasi yung pagsunod natin hindi kumpleto . Kung gusto ka na makakumpleto yung matanggap mo kay Jesus, di kumpletuhin mo yung pagsunod sa Kanya. Huwag naman yung kulang. Kumpletuhin mo. Kumpletuhin mo yung pagsunod niya para kumpletong matanggap mo kung ano yung biyaya na pinangako niya sa inyo. Di ba? Kumpletuhin nyo. Huwag naman yung pakunti-kunti lang. Kaya sa akin, marami pang mga bagay na dapat kong maintindihan, dapat kong maunawaan. Kaya patuloy lang ako nag-aaral sa mga salita ng Diyos. Patuloy akong nagbabasa, patuloy akong nagdarasal. Kasi, alam nyo, sa dinami-dami ko na gawain, dito nagtuturo ako sa inyo. Hindi lang dito, pati sa mga kababayan natin, sa ibang bansa. So, napatay mga kaigsunan nga nasa kabukiran, So, magwalip ako dito. Tudlo, unsa pay na pay mangutana pastor unsa may angin buhaton. Nya karon kay solo flight naman ako na maghimo sa mga paperworks. Tanan nakuha na ni. Ya napa ko'y family giatiman. Maghatod kuha ko sa mga anak. Ya I must kada bang kinahanglan gid nako nga buhaton ang ako nga responsibilidad as husband, as father, as pastor, as head pastor, nga nag-atiman sa itong mga pastors, sa pagtudlo kanila, paggiya kanila, doon na pa'y kining gitawag og mga mababait, matatalino, magagalang, masunurin, ang dami. Dapat na, ang dami nating kailangang gawin para malampasan natin to. Pero alam niyo ba? Kinukuha kong lakas ko sa Diyos, hindi sa mga tao. Kasi pag doon ka sa tao tutingin, sigurado, backslide, resulta ni mo. Backslide yun. Munang ka mo makaigsunan ka, naglantaw ka ron. Pagka na imong pagtuo sa Ginoo pagsalig, herni mo na itanaw sa tao. Anna, di ka kamta gusto tuwi ka na. Puluton ka gisubos. Pero itingin mo sa Diyos, tingnan mo ang Diyos. Kasi wala kang makikita sa Diyos na weakness. Tandaan nyo yan.
Pag itingin mo yung pananampalataya mo, pananalig mo sa tao dahil nanampalataya ka sa Diyos dahil may nakikita ka na dasig kayo, ligon kayo. Pagka na mo'y nawala, wala po ka. Pero kung ang imong kadasig, ang imong kaligon, ang imong pagsunod sa Ginoo, naan mo gitan-aw niya, wa kay makita nga negative even 1 point sa Dios. Okay? Naintindihan ba nating lahat? Ha? Nasabtan ba mga kaigsunan? Have you learned what God taught us? Na yang gitudlo ka nato, yang gigiya ka nato? Have you ever learned even in a single or little messages? But I know once God taught you, teach you, then you accept, you believe, you receive, God will give you, or God will teach you more and more so that God will bless you. Everything you need in life, God will provide. Take note of that. God will provide. That's what God promised to us. That's what God promised us. Everything we ask, everything we need, He will provide. The secret, do His commandments. Keep His commandments. Manatili ka lang nakatutok sa Kanya, manatili ka lang nakaantabay, manatili ka lang nakasubaybay, at palagi mong ginagawa or gawin ang Kaniyang mga kautusan. Magasimba sa imong balaan. Basta tag mga mensahe mga kaigsunan, kay nagkadaghan na gyud ang mensahe dapat diri sa kuha. Okay, daghang salamat sa mga naglantaw na to sa lain nga nasod, sa lain nga dapit. Mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi, kaniyong tanan, gutom na gyud kayo kaysa naning oras sa alas 10 na. Okay, salamat. Basa ta diri atro i-recognize ato mga kaigsunan. Pastor Kim naning kamot ko diksyon nga maka-communicate ta diha kaninyo. Salamat kay Brother Flores Lowens. Thank you kay TBB. Thank you, and also diha ni Nanay Rose. Thank you. O also diha ni Brother Jeter. May buntag Pastor Kim, mayo kay nakaabot pa ko sa live nimo. Break time na mo watching Bacolod City. Salamat kaayo. God bless kay mo brother. Jeter, another nga message. Okay, so Flores, ang kaligtasan ay hindi nabibili. I agree with you, Pastor Kim. Salamat sa Diyos. Ikan sa kong igagaw sa UK. Saan ni? United Kingdom, ano na? UK? United Kingdom. May listener ka dito. Saan ni? English ng UK? Or unsa ba nga lingwahe igsoon ko? Maraga siguro pag UK maka English. Just like sa ano, kana Netherlands igsoon, wa di ko kasabot ang taga Netherlands, way sa gamay na lang gyud. Nagi mga lugar igsoon ko nga di gyud masabtan, labi na mga Arabic o unsa ba na nga mga languages, di gyud madala. Marang-arang pa ning inchi kay ching ching chang siyang hua siya. Napay. Okay, salamat kayo. Amen. The Bible, it's better to give than to receive. Sa Tagalog, mapalad ang taong mapagbigay kaysa tumanggap. That's why be a giver, not to be a receiver. Alam niyo ba ang sikreto bago ka makatanggap, magbigay ka. Kasi na itong pray, Lord, apo kung kini mo ginaw, panalangin ining gahatag, kini pong wala maghatag, panalangin haya-haya ra. Natay mga wrong prayer season ko. Di na to pwedeng gubuon ang prinsipyo sa Diyos. Lord, panalangin po ning wala gahatag. Asato pa, kung ikaw na kay mindset, di na lang ko maghatag, kay panlanginan naman po ko. Hindi ka pwedeng mabibless kung hindi ka magbibigay, kaya magbigay ka para ikaw ay makakatanggap. Hindi ka pwedeng aani kung hindi ka magtanim, kaya magtanim ka. Sino bang nakaani na walang tanim? Sama nangawat? Nangwa sa silingan? O di na pwede, kailangan mo magtanim bago ka makaani. Okay, salamat kayo. Pangako sa iyo. Tagalog mo ni Brother Lowens. Good. Pangako pero sa kalaunay napapako. It's so very sad sa mga taong ganitong gawain.
sa kalaunay. Kini nga term ito kalaunay amo man ning gitun-an sa una kini mga laglom nga term. Sa Bisaya na ni siya kuan kanabitang sa wala ko say klaro ding Bisaya ning kalaunay. Makakuha ko ani pero wa ko kakuha kung say accurate nga Bisayaan ning kalaunay. Sa gihapon siguro no kansa ba. So salamat kayo. Adara naghihingalo kini akong igagaw kay kanang sweetong punik Manila god. Manatabang ra gyud magtulo Tagalog, tabangi ra gyud ko ninyo kay ang ako man dili pa mo ko fluent kay mo istorya kay nagpractice pa man ko bago ra ko nakauna-una ini magpractice mga kaigsunan kay na ako mga kailang nga mga foreigner niya nagkalistorya man maginoon may pero may bagyod nga maayo po tagamay ba kay basig makawali na tag pure nga English, makawali na tag pure nga Tagalog. So paano naman natin sila mapaintindi kung wala naman tayong alam? Makinal na mo tag interpreter ani. Kani ato igsoon na naka-try kog interpret og Chinese. Ang yapong in English kurambaw pod iko parihar gyud mi ani. Nya ako gi-interpret og Bisaya. Panahon magud atong linog mga kaigsoon niya, diha man gud sila tabang ba, natabang sila sa mga tao ni adto mig nga ospital. Unya na siya gi-explain usa ang paggamit. Karon kay di man ginako makuha yang in English kay mura mura mag ininsik gyapon pero English nga pagkalitok pero mura mag ininsik. Ako sa gibuhat, ako na lang gibana-bana ang iyang giistorya. Ko ginaanaan nay paggamit nay kiningon ani na. Wa mo siya kasabot sa akong gisulti. Gatuo po to siya insakto. Ang ina mga kaigsunan, so usa sa pinakauna is dapat makasabot ka bantay mo ng pagsultik lahi nga mga pulong. Kung magsulti kag lalahi nga pulong base sa Biblia kanang speak in tongue, you can do that. Kung sa Bible is pagpalig-on sa imong kaugalingon. You can talk to God. Dapat maintindihan kita, you can talk to God. So kamulag ang Dios mo'y nag-istorya na kay dili man na masabtan. So kung magwali ko magsulti kog lahi nga pulong, nya di nyo masabtan, pahuno nga. Pastor, can you interpret or masabtan ba namo? So dapat makasabot. Useless ang atong pagsultig, wala nakasabot mo na pasensya mo. Diri sa Facebook na magtagalog ko, mag-English ug ginagmay, balakag magkurambaw sa nang grammar. Sige lang mga kaigsunan kay ngano naatay gusto nga pasabton. Gusto nato nga makadungog sila, makasabot sila sa mga mensahe. Hope you understand mga kaigsunan ha. Naningkamot lang ko nagtuon patan perti pa natong tinuon diri mga kaigsunan. Okay, dili ba ni kanunay nato kini Bisaya perti tang suito ha. Pero kini ato mga lengguwahe igsuon nga kanang hinulman ra manang yung aulo apik kabantay mo makagamit mong motor nga dili mo ha, makagamit kag sakyanan lima or ini nga mga gamit madili kay man nag-agalon man ni. Dili man gunato na kuan gyud nang in English kan Tagalog dili man gina atuag yun. Pero gawas og kanang usa ka gamit nga dugay na nimong ginamit, di ba? Murag suito na kay kano. O di ba? Muna mo drive kani kog lain sakyanan mga kaigsunan, dili sa ginako ako sa gyung suitohon ba i-familiarize man ako ang manubila, i-familiarize na ko ng kambyada, i-familiarize ko ng clutch, kanang brake unsay gitas-on, unsay gilamlon, unsa ba na diha. O di ba? Kay dili pwede kay base unya og pataka kag pakusog unya dili mo familiarize asang dapita siya ani dapita makakuha ka sa control, dili mo siya ma-manage tanan, delikado. So muna igsoon, practice pa ta. Okay? Daghang salamat mga kaigsunan. Hope you enjoy. Hope you blessed with the message, with the reminders of God. Kanatong tanan mga kaigsunan ko. So, if you experience the love of God, everything is okay. Diba? Okay, good kayo. Makasabot ka, makahinumdum ka, ma-remind ka, maka-adjust ka, maka-control kasi mo kagaling because the love of God is in your heart, is in your life. So let's pray mga kaigsunan kay mo si bye-bye nako o ang Dios maghatag kaligon kadasi kanatong tanan kiyahanta ligonon ta sa matag adlaw diri sa ato nga kinabuhi. Okay, dalay kon kay ang Dios mga kaigsunan moadto ta sa ato nga pagampo ining oras ug takna sa ka puntagon o to na gyud mga pinangga. Amahan na mo nga langit nun, salamat kay Lord sa kalipay ng imong gihatag. Salamat kay bless kami. Salamat Lord, kinalipay kami sa mga pulong imong gi-share nga ang gugma nimo kung may maghari sa mong kinabi, walay kagubot, walay kaguliyang, walay katalaw, walay problema nga dili masulbad Ginoo kung naa ang imong gugma nga maghari. Di nami masukanon, dili nami salaputon o guban pa nga mga negatibo nga butang kung ang gugma nimo maghari diri sa among dughan. Father God, salamat kay sa mga naglantaw, sa mga kaigsunan karon nga naa naminaw sa radio set, nagapatalingho
imong sala bisan asa man silang dapita, Father God. I do believe nga din ikaw adunay pagahimuon ug adunay pagabuhaton sa ilang kinabuhi. Lord, salamat kayo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Happy kami, Lord. Magkinabuhi kami nga malipayon. Among i-grab ang opportunity nga buhi kami nga makaalagad kanimo, makasimba kanimo ug malipayon kami, Lord. Nga magkinabuhi na side mi na mga problema na mga kalisyon, mga pagtintalugban pa, pero tungod kay naa imong gugma, kanang tanan mataburan sa imong gugma. Father God, thank you, Lord. Salamat kayo sa tanan nga may balatian, may sakit, giayo mo na silang tanan, Father God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Say it. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Jesus. Thank you, Jesus. I believe it. I claim it. I decree it. Nga diin, giayo na ko, gipaygawas na ko, na-release ng tanang mga blessing, naabot na, ako nang gi-claim. Salamat, Ginoo. I-claim igsoon mga blessing niabot na, kayon sa lawas niabot na, ang mga uban pa mga butang niabot na, utang na nahigawas na, problema nahigawas na, tungod kay naang gugma sa Dios, na ang Dios sa ato mga kinabuhi. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan. Kining tanan akong giampo pinagi si mga anak nga maos ng Kristo amo mong luluwas, kitang tanan nga nagsabay magaingon amen og amen. Dalaygon kay ang Dios mga kaigsunan. Salamat jud kay siyang kalipay nga gihatag. Kabalo mo, pag ang kalipay nga gikan sa Dios, bisag tulo imong luha, madasigon ka mo padayon sunan. Sa ngalan sa tibok person nga mao nga sibianan, kini si Pastor Kim Ryan Absin, makasawal man kaniyo sa katapusan nga sa tanang plano sa tanang gusto natong pagabuhaton dinhi sa kalibutan. Pwede ka natong sipyaton, ay lang sipyat ang pagtuog pagdawat ni Kristo isip personal nga manus. Salamat. May buntag ka natong tanan ang Dios magpanalangin. Bye-bye.